would fall. The cross of Jesus Christ, generations shores. Is now 500 years cherished here to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Esta fe es bendición también nuestra misión. A todos los que sufren traemos salvación. A todo el mundo compartir su compasión. A toda la humanidad llamamos a la conversión. Tayo'y may katungkulan at pananagutan na ang kapwa'y akayin kay Kristong pumili. San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Tanan nga Pilipinhon, santos ug ulahan. dadanghato sa Dios ang among pasalamat. Lakip among panaan nga magmatinud-anon. Tayo'y may katungkulan at pananagutan na ang kapwa'y akayin kay Kristong pumili.
sa dapit ihawanan. Siya lamang nagkahilom, ugway pulong sa pangutana. Apan sa'yo siya ang sala mao'y nakaiyon. Siya nasakit, kita ang naayo. Ang mga kinabuhi ang kamatayo. COVID-19, 14-day quarantine, KN95, mga pulong ug numero nga walay kahulugan kaniadto, hangtod nga miabot ang dakong pandemya nga nakapausab sa kinabuhi sa katawhan. ACQ, MACQ, JCQ, MJCQ, POM, POI, PPE, mga abbreviations nga makalibog unsay kahulugan apan ang tanan mituman. Lockdown, asymptomatic, immunocompromised, social distancing, variant vaccines, mga pulong sa in-English nga karon gilitok na sa kadaghanan ug nasabtan bisan sa yanong tao sa dalan. Daghang mga pulong nga atong gigamit ug gilitok karon nga naghulagway sa atong kasinatian. Kining tanan nagpunting sa usa ka matang sa kagaw nga nakapausab sa kalibutan. Ang atong naandan nga pagkinabuhi na usab. Ang mga panginabuhi na butang sa peligro ug gani daghang kinabuhi na pukan. Sa sinugdan ang COVID-19 sa istorya lamang, layo ra kanato. Apan sa higayon nga diha na kitay mga higala, silingan o kabanay nga natakbuyan. Daw nahaduol na nato ang maong sakit. Duna na kini panagway. Nibati kita og kabalaka o kahadlok sa diha nga ang virus nga gikan sa laing dapit aduna na hinawong ug pangalan. Sa dihang may suod na nato na sakit ug nitaliwan. Nabalaka ang tanan, nibati sa kahadlok, nangalisang sa walay tinguha nga matakdan, ang pandemya ana-ana sa tugkaran. Ang kinabuhi nga simbahanon na apektuhan, mga simbahan gipangsirhan, mga kasaulugan sa sakramento na hunong, ang prosesyon i-motorcade na lang. Hinay-hinay na ana ng mga tao nga musimba online sa mga misa nga gi-livestream ug ang lawong nga tinguha sa katawhan kanusa maundang kining tanan. Kung aduna man gani pagkatapos sa nagkausab nga kinaiya og pamaagi sa kinabuhi karon, sulod ug gawas sa simbahan. Taliwala nining kalisod nga giatubang, mabata ka man o tigulang, kabus o adunahan, lalaki o babae, maampuon o dili maampuon, hinimba o dili hinimba, matuhon o dili matuhon, ang tanan nangita og kahupayan sa unahuna og pagbati uban sa pamasin nga mahibalik ang naandan. Apan atong hinumduman nga ang hinungdan baya sa gitinguha nga kahupayan ug kaayuhan mao ang Dios nga puno sa kaluoy ug kaaghop. Kini atong makatunan sa mga gisulti sa Ginoo nga maoy lamdag giya ug tuburan sa mga kamatuoran. Panudlo ni Hesukristo nga angay natong huptan samtang nagpadayon kita sa pagatubang nining dakong kalibutanong krisis nga dili pa malikayan. Ang katapusang 7 ka pulong ni Jesus samtang gilansang siya didto sa krus, mga pulong nga sukad pa sa kakaraanan, tuburan sa pagtuon ug pamalandong sa simbahan sa panahon nga atong gihandom ug gisaulog ang pagpasakit ug kamatayon ni Jesus didto sa krus.
ang katapusan ng mga pulong na himong sukaranan sa mga pagtulunan sa nagkanlain-laing tinguha sa matag usa ka nato o sa katilingban, lakip na sa taliwala sa pandemya na atong gisagubang karon. Karon usab dinhi sa Pilipinas, pagasaulugon ang 500 years of Christianity or 500 YOC, nga sukad niadtong 2013 hangtod karon, gihimo ang pagpangandam alang nini kasaulugan pinaagi sa nagkalain-laing mga pastoral thrust o tema nga mao'y atong giya sa pangandam ug kasaulugan. Ug karong tuiga 2021 ang katapusang tuig sa pagpangandam atong gipunting sa Missio ad Gentes, nga sa istriktong pagsabot mao ang buhat sa misyon alang niadtong atoa sa layo nga wala pa masayod sa Kristohanong tinuuhan. Apan gitudlo usab sa simbahan nga ang misyon mao ang ordinaryong apostolado o buhat pastoral nga pagabuhaton kang bisan kinsa diha sa tong katilingban apan tingali layo sa pag-atiman. Ang kasagaran nga pagsabot kung maghisgot og misyon sa simbahan mao gyud ang pagsangyaw o pawali sa tinuuhan ngadto sa mga dili pa mga Kristiyanos. Sa atong panahon karon, ang pagsabot o paghimo sa buhat sa misyon sa simbahan mausab ang pag-adto sa mga dapit sa katawhan na naa sa daplin sa katilingban. Ngadto mga tao nga wala gyud mahatagi og igong pagtagad og pagpanungbaling sama sa mga kabus, mga masakiton nga pinasagdan, ang mga nagpalayo sa simbahan tungod sa usa o laing mga hinungdan, lakip na ang kabatan-unan na nahisalaan. Maayo o maanindot gayon nga atong pamalandungan ang mensahe ni Jesucristo didto sa Kalbaryo. Atong paminawon o kinuktukan ang katapusan niyang gipamulong sa wala pa siya mamatay sa krus aron pagluwas kanato. Taliwala sa pandemya sa COVID-19, atong aninawon ang tawag nining tuig 2021, ang buhat sa misyon, samtang atong pagasaulugon ang ikalima kagatusan nga pagkakristiyano sa nasod na Pilipinhon, nga nagsugod niadtong unang kasaulugan sa Santos nga Misa niadtong Marso 31, 1521, ug sa unang kasaulugan sa bunyag nga dinhi gyud nahitabo sa Sugbo niadtong Abril 14, 1521. Ang katapusang pito kapulong nagilitok sa himatyong Hesus, puno sa kahulugan, kabahin sa tawag, sa iyang nagpadayon nga misyon, nagihimo sa simbahan dinhi sa kalibutan, pulong nga maghatag og halawom, na pagsabot sa lihok sa Dios taliwala sa dakong krisis sa COVID-19, nga nagpadayon sa paghulga sa atong kinabuhi. Ang unang gipamulong ni Jesucristo dito sa krus, Amahan, pasaylua sila kay wala sila mahibalo silang gibuhat. Lucas 23:34. Nagtawag og kausaban sa kinabuhi nga batunan sa usa ka misyonero, isip na una nga kinaiya nga manukad sa kinahilagman sa usag-usa ug sa tibuok simbahan. Kini pagabatbato ni Reverendo Padre Joselito Tulipas, pare nga diosesano ug samtangang chairman sa komisyon sa misyon sa Archdiocese sa Sugbo. Sa ikaduhang pulong, Amen, sultihan ko ikaw, karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Lucas 23:43. Nagpadayag kung unsa ang sulod o unod sa misyon, ang gingharian sa Dios. Kining maong gingharian nga mao ang presensya sa Dios, ang buhi og mahigugmaong Dios, ang pagadad-on sa matag misyonero ngadto sa kalibutan nga dili hingpit. Kini ipasabot ni Reverendo Padre Cedric Alimboyog, MSP. Babae, ani ang imong anak, ani ang imong inahan. Juan 19:26 ngadto sa 27. Ang ikatulong pulong, nagpunting sa mga tao, malakip sa buhat sa misyon, ilabi na katong mga tao nga anaa sa daplin sa katilingban ug sa simbahan. Ingnon man usab atong aninawon ang ilang pagtan-aw sa simbahan,
Ang muhatag sa paghulagway niini binasi sa gipamulong ni Jesus mao si Sister Maricor Talay, MCST. Sila nga ana sa kadaplinan, ugani kitang tanan makasinati sa lawom nga kaamguhan, nga gipadayag sa ikaupat nga pulong, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Marcos 15:34. Ang pagbati sa pagkabiniyaan, tawhanong kasinatian, nagisawan sa mga tao, nga daplin sa katilingban. Ang kahingawa tungod kay nabiyaan masinati sa tanan. Sa panahon karon, ang mga biktima og nasakit tungod sa COVID-19, lakip na gani ang mga frontliners, ang mga nagatiman sa mga masakiton. Kini isaysay ni Reverendo Padre Roberto Archie Karampatan, SJ. Ang ana sa kadaplinan, adunay kauhaw nga nangita og katagbawan. Giuhaw ako, Juan 19:28. Ang ikalima nga pulong, nagpakita sa lawom og dako nga tinguha sa kahiusa nga relasyon sa isig kaingon. Ang dakong pangindahay sa pakiglambigit sa uban, ang pangandoy sa tao nga mahiusa sa isig katao ug sa Ginoo. Kini ang tinguha nga mahiuban sa katawhan ug sa Dios diha ni Jesus. Kini ipadayag ni Reverendo Padre Melchor Fuerzas, SVD. Kini mahimo gayon ug matagamtam sa tao tungod kay natapos na. Juan 19:30. Ang gibuhaton ni Jesus dito sa krus, ang katumanon sa saad sa Dios, nga luwason niya ang tao tungod sa iyang gugma. Ang gasa sa dakong gugma sa Dios, nga gipadala niya ang iyang bugtong anak aron pinaagi sa iyang kamatayon sa krus ug pagkabanhaw, maluwas kitang tanan, inay silutan. Ug kini natuman na diha sa pagtugyan sa anak sa Dios alang kanatong tanan. Kini pagahisgutan ni Reverendo Padre Rodolfo A. Bugna, OSA. Sa ikapitong pulong, Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Lucas 23:46. Atong pagahinuklugan nga ang Ginoong Hesus sa pagtugyan siyang kaugalingon sa Amahan, nagtawag usab kanato nga nagtuo nagsunod kaniya sa pagtugyan sa atong kaugalingon sa uban. Ilabi na diha sa buhat sa gugma ug kaluoy. Kitang tanan ginasahan sa Dios ug atong misyon mao ang pag-angkon ug pagpaambit niini ngadto sa uban. Kay ang gasa sa Dios dili man lang alang sa atong kaugalingon. Atong misyon ang pagdala niini usab sa uban. Matag usa ginasahan sa kaayo ug kaayuhan alang sa tanan. Ang ikapito nga pulong pagabatbato ni Reverendo Padre Benido B. Tumol, MSC. Tapuson ang atong mga pamalandong. Sa katapusang pito kapulong ni Jesucristo pinaagi sa pagpaambit sa atong talahurong Arsobispo sa Sugbo, si Arsobispo Jose S. Palma. Kitang tanan, ginasahan sa Dios. Bisan taliwala sa pandemya, wala mawala kining magasa gikan sa kahitasan. Lakip na ang gasa sa pagpaambit sa uban. Mao kini ang tinguha ni Jesus nga atong makutlo sa iyang katapusang pito kapulong didto sa krus. Mga igsoon, ang 7 palabras nga gipahigayon sa Archdiocese sa Sugbo niining tuig 2021. Ang akong kasing-kasing Ginoo.
Amahan, pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Lucas 23:34. Ang muhatag sa pamalandong sa unang pulong, usa ka Sugboanong pari nga diosesano nga sakop sa Archdiocese sa Sugbo. Siya ang kasamtangang nagdumala sa Archdiocesanhong Komisyon sa Misyon. Ang Kristyanismo naabot ug nasugdan din sa Pilipinas niadtong Abril 14, 1521 sa diha nga gibunyagan ang unang mga Kristiyanos dinhi gayud sa Sugbo. Tungod sa pagbudlay sa mga misyonero, natukod ang diocese sa Sugbo niadtong Agosto 14, 1595 ug nabayaw sa pagka-archdiocese niadtong Abril 28, 1934. Karon, ang Sugboanong simbahan adunay 169 ka mga parokya nga gialagaran sa kapin sa 400 ka mga pari nga diosesano ug gatusan usab nga mga relihiyoso, mga pari, madre o mga hermanos. Mga igsuon si Padre Joselito Tulipas. Amahan, pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Usa sa katapusang gipamulong ni Jesus samtang nagtinga sa krus sumala sa Ebanghelyo ni San Lucas. Unsa man ang wala masayri ni adtong mga representante sa Romanhon nga pangagamhanan ug mga tagdumala sa templo sa Jerusalem nga gipangayuan ni Jesus og pasaylo sa amahan. Ang tubag mulutaw pinaagi sa pagbalik tan-aw sa konteksto sa maong panghitabo. Kita karon makaingon nga ang mga atua didto wala masayod nga si Jesus mao ang pinadala sa amahan ug dinihugan sa Espiritu Santo aron magpadayag sa gingharian sa Ginoo. Wala sila makumbinser sa ilang nadungog ug nakita. Si San Pablo sa iyang pagbalik tan-aw sa hitabo diha sa unang sulat sa mga taga-Korinto nagaingon nga kon nakasabot pa ang nangagamhanan sa maong panahon, dili unta nila ilansang ang Ginoo sa himaya. Kung kini ang orihinal nga konteksto sa maong pulong ni Jesus, aduna ba'y kahulugan ang maong pulong alang kanato? Aduna ba'y mensahe kini alang kanato nga mga binunyagan ug nakadungog sa iyang mensahe sa gingharian? Muingon kita, posibleng aduna. Ang posibleng mensahe niini kanato mao nga si Jesus nag-ampo nga aduna untay padayon nga kausaban sa mga sumusunod niya ug sa iyang gingharian. Nga unta ang simbahan kansang ulo mao si Jesus ug isip alagad sa gingharian sa Ginoo, maminaw kaniya ug padayon nga mausab o mabag-o. Kining pag-ampo sa conversion o renewal sa himatyon nga Jesus kabahin sa dugukang mensahe sa conversion o renewal nga anaa sa sinugdanan nga bahin sa ministeryo ni Jesus. Atong tugkaron kini aron mas mulawom ang atong pagsabot sa conversion. Kadaghanan kanatong mga Katoliko Kristiyano maghuna-huna nga ang conversion mao ang pagbasol sa dako kaayo nga kasalanan ug ang pag-usab sa kinabuhi pinaagi sa pagbiya sa dako nga kalapasan. Apan, tipik lamang kini sa kahulugan sa conversion. Diha sa maayong balita, ang conversion nagkahulugan sa pagsunod kang Jesus ug paghisakop sa gingharian sa Ginoo. Ang conversion mao ang mapadayonong kinaiya, disposisyon, binuhatan sa mga tawo ug katilingban isip mga sumusunod ni Jesus ug sa iyang gingharian. Sa sinugdanan sa Ebanghelyo ni San Marcos, si Jesus na mahayag samtang didto sa Galilea nga ang panahon sa katumanan ana-ana, ang gingharian sa Ginoo haduol na, nga ang katawhan maghinulsol
ug mutuo sa maayong balita. Human niini si Jesus mitawag nila ni Simon, Andres, Santiago ug Juan aron mosunod kaniya og mamahimong mga mananagat sa katawhan. Si San Mateo naglatid usab sa maong hanay. Pagsugod ni Jesus sa iyang ministeryo publiko sa Galilea, siya na mahayag sa paghinulsol tungod kay ang gingharian sa langit haduol na. Human niini siya mitawag sa unang mga sumusunod aron makig-uban kaniya. Ang maong tema anaa usab sa Ebanghelyo ni San Lucas. Si Jesus na mahayag sulod sa usa ka sinagoga nga siya mao ang dinihugan sa Espiritu sa Dios aron pagpadayag sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Ang unang mga sumusunod ni Jesus mibiya sa tanan. Sa Ebanghelyo ni San Juan, ang una niyang sumusunod na hinagbo niya ug siya midapit kanila sa pag-uban kaniya. Ang conversion o ang pagsunod kang Jesus ug sa iyang gingharian, lapad nga mensahe, may nagkalain-laing aspeto sumala sa konkretong realidad sa mga magtutuo. Akong hatagan og pagtagad ang panginahanglan sa conversion sa pagsunod kang Jesus ug paghisakop sa iyang gingharian diha sa aspeto sa kaangayan ug sa simple nga kinabuhi. Manag-uban kining duha sa magkaluha sa mga pamahayag sa Ebanghelyo nga nahisgutan sa unahan. Ang gingharian nga gipadayag ni Jesus adunay aspeto sa kaangayan, matang sa kaangayan pinaagi sa iyang pag-una sa mga kabus. Una niyang gisangyawan sa maayong balita, una niyang giadto o giubanan ang mga kabus. Kini mao ang kaangayan sumala sa gingharian sa Ginoo. Sa samang higayon, kaangayan nga maoy unang pagtagad sa mga kabus nanginahanglan og matang sa kinabuhi nga iyang gipuy-an ug puy-an usab sa iyang mga sumusunod. Si Jesus mipuyo ug kinabuhing yano ug simple. Mao usab kini ang matang sa kinabuhi, yano ug simple alang sa iyang mga sumusunod. Magkuyog ang kaangayan nga miuna pag-atiman sa mga kabos ug ang simple nga pagkinabuhi. Dili pwedeng buwagon. Ang kaangayan nanginahanglan og simple nga kinabuhi. Ang simple nga kinabuhi magdala ngadto sa pagkasensitibo sa kaangayan. Human niining saysay sa kahulugan sa conversion diha sa aspeto sa kaangayan pinaagi sa pag-una sa mga kabos ug sa pagpuyo og simple nga kinabuhi, ako kining ilang bigit sa saysay sa akong padayon nga kasinyatian sa conversion. Sa unang tuig sa akong pangalagad isip binunyagan og pari sa Santo Niño Parish, Mandaue City, may mitumaw nga panghitabo nga nakapabalaka sa katilingban, kadaghanan mga kabus. Wala kami nahibaluan sa dakong proyekto nga tukuron duol sa mga Pinoyanan. Ang katilingban, wala pahibalua o konsultaha sa nagpaluyo sa maong proyekto. Ang katilingban gusto nga masayod, gawas nga tawhanong katungod ang masayod ug suknaon, apan ang ilang kinabuhi ug panimuyo mao ang unang maapektuhan. Mihimo kami og mga lakang aron mapadayag ang kaangayan pinaagi sa pagpangutana mahitungod sa nagkalain-laing aspeto sa maong proyekto. Ang among kasinatian nagtudlo kanamo nga ang kaangayan nga gipangandoy sa kadaghanan nga mga kabus kabahin sa pagkasimbahan nga naningkamot makasinati sa gingharian sa Ginoo. Ang pagsunod kang Hesus ug paghisakop sa gingharian dili lamang sa partisipasyon sa mga liturhikanhong kalihukan isip simbahan, kundili usab sa pag-atubang sa kahintang nga adunay kalapasan sa tawhanong katungod nga ang kalagmitang unang biktima mao ang mga kabus. Ang conversion sa kaangayan pinaagi sa pag-una sa mga kabus
nanginahanglan usab og conversion sa pagpuyo og simple nga kinabuhi. Dili man lisod kini alang kanako kay ako gikan man sa pamilyang kabos ug kadaghanan sa mga sakop sa mga katilingban sa simbahan nga akong nakauban mga yano ug kabos man. Kon ang kaangayan ni Jesus miuna sa mga kabos diha sa iyang pagpadayag sa gingharian, ang maong kaangayan mapuy-an ug mapatunhay lamang kon ang akong kinabuhi isip na nga lagad sa katawhan sa Dios padayon nga simple ug yano. Mga pananglit, sa padayon nako ang conversion nining aspetoha sa gingharian sa Ginoo. Dili ako mahikalimot sa usa ka katikista kansang testimonya sa Dios nung pag-amuma nanukad sa iyang kinabuhing kabos nga giatiman sa Ginoo samtang nagpadayon sa iyang buluhaton sa simbahan sulod sa dugayng panahon. Siya sensitibo sa panginahanglan sa iyang isig kakabos. Dili ako mahikalimot sa dagway sa usa ka inahan kansang bana na wagtangan sa trabaho nga namugos nga akong dawaton ang iyang usa ka gatos gikan sa katapusang sweldo sa iyang bana. Ang iyang gipangayo nga iampo sila aron makakita unta og lain nga trabaho ang iyang bana. Nakaukit sa akong panumduman ang haya sa batang basurero, mga napulog duha ang panuigon, namatay kay naligsan gikan na masura, ug kansang balay nagambo sa dakong sapa, ug kansang inahan na buhi usab sa pagpamasura. Padayon ang akong conversion sa kaangayan, pinaagi sa pag-una sa mga kabos ug sa pagpuyo og simple nga kinabuhi diha sa seminaryo. Ang buluhaton sa paghulma sa mga lagad sa simbahan, dili man lamang sa teorya, kundili diha usab sa konkretong pagkinabuhi sa kaangayan ug kasimple. Kini pipila ka pananglit nga nagpadayag sa panaglanggikit sa mga aspeto sa kaangayan pinaagi sa pag-una sa mga kabos ug sa pagpuyo ug kinabuhing simple. Amahan, pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Kun alang kanato kini pag-ampo sa himatyon nga Hesus, alang sa padayon nga conversion sa simbahan diha sa mga aspeto sa kaangayan nga miuna sa mga kabos ug simple nga kinabuhi, angayan nga mangutana kita. Sa atong pagsaulog sa ikalima kagatos katuig sa unang bunyag, nagsunod bagayod ka kita isip mga binunyagan, isip simbahan, kang Hesus ug sa iyang gingharian. Kun ang kaangayan nga nag-una sa mga kabos ug ang pagpuyo og kinabuhing simple, mga aspeto sa pagsunod kang Hesus ug paghisakop sa gingharian, aduna bakahay conversion nga nahitabo kanato. Kon usisahon ta ang mga relasyon, estruktura ug mga institusyon sa simbahan, anaa bakaha ang kaangayan nga nag-una sa mga kabos? Anaa bakaha ang pagpuyo og kinabuhing yano sa mga nangalagad sa simbahan? Sumala sa nahisgutan na sa unahan, managkauban ang kaangayan nga nag-una sa mga kabos ug ang simple nga kinabuhi diha sa gingharian sa Ginoo. Ang dokumento Justice in the World gikan sa Sinodo sa mga obispo sa tuig 1971 nagaingon, ang lihok o buhat sa ngalan sa kaangayan ug ang pakiglambigit sa kausaban sa kalibutan dugukan nga dimensyon sa pagsangyaw sa maayong balita ug sa misyon sa simbahan alang sa kaluwasan sa tawhanong kaliwat ug sa kagawasan niini gikan sa dili makiangayong kahimtang. Padayon kini nga namahayag, samtang ang simbahan kinahanglan gayod nga musaksi sa kaangayan, siya nasayod nga ang matag usa nga mamahayag niini katuohan lamang kun sila mismo makiangayon ngadto sa mga tawo nga ilang gipamahayagan. Maong nanginahanglan kini og pag-usisa sa mga lihok, kabtangan ug matang sa pagkinabuhi sa mga sakop sa simbahan. Klaro sa maong sinulat,
ang panag-uban sa kaangayan ug sa simple nga kinabuhi. Si Papa Francisco sa Fratelli Tutti nga iyang gipagawa sa miaging tuig taliwala sa pandemya na mahayag pinaagi sa pagkutlo sa mga obispo sa Latin America. Pinaagi lamang sa pakigsuod nga magdala ngadto sa panaghigalaay nga atong masinati ug madayig ang mga mithi sa mga kabos sa atong panahon. Ang ilang mga lehitimong mga pangandoy ug ang ilang pamaagi sa pagpuyo sa pagtuo. Ang pag-una sa mga kabos magdala kanato ngadto sa pagpakighigala sa mga kabos. Kung adunay unang mga biktima sa kakulangan sa kaangayan panahon sa pandemya, kini ang mga kabos. Kung adunay hutong sa katilingban nga misamot gayod kalisod panahon sa pandemya, kini ang mga kabos. Sa makausapa, ang atong panahon padayong nanawagan sa atong conversion, isip simbahan, aron kita makiangayon sama sa pagkamakiangayon ni Jesus. Kay atong giuna ang mga kabos ug kita naningkamot sa pagpuyo ug simple nga kinabuhi sama sa kinabuhi nga gipuy-an ni Jesus ug sa iyang unang mga sumusunod. Sa pagtapos ni ining pamalandong, makighiusa kita sa pag-ampo ni Jesus ug mangayo sa panalangin sa Amahan nga sa pagtungtong nato sa ikalima kagatos nga kasumaran sa unang bunyag dinhi sa Sugbo, kita makasinati sa conversion nga mao ang pagsunod kang Hesus ug paghisakop sa iyang gingharian diha sa mga aspeto sa kaangayan nga nag-una sa mga kabos ug pagpuyo ug yano ug simple nga kinabuhi.
strength are you alone, my glory, my King, and my God. How lovely is your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. How lovely your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. Amen. Sultihan ko ikaw. Karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Lucas 23:43. Ang mopasabot sa ikaduha nga pulong mao ang parochial vicar sa Blessed Sacrament Parish, North Reclamation Area, Cebu City. Siya sakop sa Mission Society of the Philippines o MSP nga gitukod sa Catholic Bishops Conference of the Philippines, CBCP, dinhi gayud sa Sugbo niadtong 1965 isip kabahin sa kasaulugan sa 4th Centennial of Christianization of the Philippines. Sa pagkakaron, adunay 75 ka mga miyembro ug 2 ka obispo nga sakop sa MSP. Kining unang mission society nga natukod sa Pilipinas nagbuhat sa misyon karon sa Taiwan, Japan, South Korea, Papua New Guinea, Australia, New Zealand, Cook Islands, Sultanate of Oman, United Arab Emirates, Netherlands ug Belgium. Mga igsuon si Padre Cedric Alimbuyog, MSP. Sultihan ko ikaw, karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Unya ang usa sa mga kriminal nga nagbitay, mipasipala kaniya sa pagsulti nga nagaingon, dili ba ikaw mao ang Kristo? Luwasa ang imong kaugalingon ug kami. Apan ang usa mitubag sa pagbadlong kaniya, wala ba ikaw mahadlok sa Dios? Nga naa ka man unta sa maorang silot. Ug kita sa pagkatinuod, aniya ubo sa matarong nga hukom, kay kita nagadawat man sa angayng balos sa atong binuhatan. Apan kining tawhana, walay nabuhat nga dautan. Ug unya siya miingon, Hesus, hinumdumi ako, inigabot sa imong gingharian. Ug kaniya si Hesus mitubag nga nagaingon, sa pagkatinuod, karong adlaw adto ikaw uban kanako sa paraiso. Maigsuon mao kini ang mga pulong nga atong mabasa diha sa Santos nga Ebanghelyo ni San Lucas. Kini usab nagapahinumdum kanato mahitungod sa gingharian sa Dios. Ang gingharian sa Dios dili usa ka lugar o dapit. Ang gingharian sa Dios mo ang presensya sa Dios dinhi sa kalibutan ug presensya sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Ang atong kinabuhi usa-usab katimaan nga kanunay nagauban kanato sa gitukod ni Kristo gingharian dinhi sa yuta. Sama sa kinabuhi sa una mga Kristiyanos nga sila anda mga mitugyan sa ilang kinabuhi alang sa pagtuo. Sila nga nangahimong mga martir naghalad sa ilang kinabuhi tungod kay sila mituo nga ang kinabuhi sa kalibutan usa kini kapagpangandam sa kinabuhi nga walay katapusan uban sa Dios. Sigurado sila nga ang Dios sa matag yugto sa ilang kinabuhi nagauban kanila. Wala sila mahadlok
Kang ilang kinabuhi dili mam nawala, kay ang unsa ang gihatag kanato ngadto sa Dios dili kini mawala. Tud kay ang Dios mao man ang naghahatag og kinabuhi. Adunay panultihon nga gaingon, mabuhi kita sulod sa 40 ka adlaw bisan og walay pagkaon. Dili kita mamatay sulod sa 3 ka adlaw bisan og walay tubig. Ug ingon man sulod sa 8 ka segundo bisag walay hangin. Dili kita mabuhi. Apan walay usa ka segundo nga walay Dios nga kita mabuhi. Buti pasabot ang Dios maoy gamhanan sa tanan. Busa sigurado gyud kita sama sa una mga Kristiyanos nga nakakita mismo ni Kristo, sila kumbinsido gayud nga ang kinabuhi uban sa Dios maoy labaw sa tanan. Ang gingharian sa Dios ani ana nahiabot na sa kalibutan. Apan wala pa kini mahuman tungod kay kita nga mga sumusunod ni Kristo gihagit man sa pagpadayon niini. Diha sa atong paglihok isip mga Kristohanon, kita usab unta mamahimong sama ni Kristo nga ipadayag ang gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan, diha sa atong tagsa-tagsa ka mga pamilya, sa atong mga katilingban, ug ingon man kita usab malipay ng paambit niini ngadto sa misyon. Ako isip usa ka misyonaryo. Ako nahimong pare sulod na sa 25 ka tuig. Ug adunay 3 ka nasod nga akong naadtuan isip usa ka misyonero. Niadtong 2002 ako gipadala sa American Samoa. Layo apan didto sa maong dapit wala ako magtuo nga adunay daghang mga Pilipino usab. Ang mga Pilipino maoy una nga nagsangyaw sa Pilipinhon nga pagtuo. Ug sila nahimong mga saksi usab sa ebanghelyo ug daghan kanila nga sa kanunay nagahubugna og mga katilingban, nagmugna og daghan ng mga buluhaton aron maila ang Dios. Ikaduha na ko nga misyon gipadala ko didto sa South Korea niadtong 2008. Didto usab akong nasinati nga bisan kung dili daghan ang mga Katoliko, nahimo kining buhi diha sa katilingban tungod kay daghan ang mga Pilipino nga overseas contract workers nga mahimong instrumento nga mapaila ang ebanghelyo ug ingon man ipaila ang Kristohanon nga pagtuo. Ang last na ko nga misyon didto ko gipadala sa Guyana, South America. Ug niining maong misyon didto na ako nasinati nga ang hagit sa ebanghelyo kinahanglan usab nga puy-an diha sa pagigsandurot sa laing mga relihiyon. Dito sa akong mission area adunay matag block sa maong lungsod, adunay simbahan nga nagkalain-lain. Adunay mga Protestante, adunay Islam, adunay mga Buddhist, ug uban pang nagkalain-lain nga mga tinuhan. Apan usara gayud ang ilang gisangyaw nga adunay Dios. Ang mga Protestante nagsang adunay Dios. Ang mga Muslim nagpaila ni Allah nga ilang labaw. Busa atong makita nga bisan no nagkalahi ang atong panglantaw o pagsabot sa Dios, sama ra kini nga ang gingharian sa Dios ila usab nga natagamtam ug ila usab nga gitukod diha sa ilang tagsa-tagsa ka pamilya ug ilang mga katilingban. Mga igsuon ang gingharian sa Dios sama sa usa ka liso. Dili kini mulambo nga sama og magic. Ang gingharian sa Dios hinay-hinay kini nga mutubo
sama sa sakaliso, inigabot sa panahon, mamunga kini, ug muhatag og landong, labi na ngayon sa katawhan. Ingon usab niini ang giharian sa Dios, nga gisalig ug gisaad ni Kristo sa mga mutuo kaniya. Nga kita mapalandong sa pagtuo ug kita unta pagahayagan diha sa maong pagtuo ni Kristo nga gipatik diha sa mga pulong sa Dios na isulat sa Biblia. Unsa man gayud ang mahitabo kung walay pagpaningkamot nato nga mapalambo kining harian sa Dios. Adunay mga kasakit, adunay daghang mga pagsulay. Apan kung kita sa kanunay magalantaw sa krus ni Kristo, nga human ni anang mga kasakit, adunay pagkabanhaw, kini ato usab nga matagamtam sa ginagmay nga atong kasinatian sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Ang kinabuhi sa usa ka misyonero, usa ka pagdala, pagsaksi sa pulong ni Kristo, upapaila niini ngadto sa tanang katawhan nga among pag-adtuan. Maubitaw nga karon sa atong pagsaulog ni ika 500 years of Christianity dinhi sa atong nasod nga Pilipinas. Ang atong timan nagaingon, kita nga nakadawat, kita usab mopaambit niini. Unsa may atong ipaambit? Nga igsuon kini mao ang pagpalambo sa matag usa kanato diha sa pagtuo aron maila ang harian sa Dios. Kitang tanan gihatagan og samang kahigayunan sa paghimamat sa Dios sa atong pagighilambigit sa matag usa nga atong masugatan dinhi sa atong nasod ngadto sa laing mga nasod. Usara ang atong paningkamutan nga mahimo kitang saksi sa ebanghelyo ni Kristo. Sa dihang si Kristo nagbitay dito sa krus, ang katawhan mibiay-biay kaniya. Susama sila nga nahimulag sa ilang katilingban ug sa ilang pamilya. Apan diha sa maong kasakit, adunay pipila usab nga mibati ug mitan-aw sa kahalangdon nga gibuhat ni Kristo sa iyang kinabuhi. Tungod kay si Kristo, ang iyang misyon mauman ang gugma. Inguman usab sa iyang pagpalambo niining maong gugma, iyang hatag sa tanang katawhan nga walay pinili. Ug sa iyang pagpaambit ining gugma, iya usab gipakita bisan gani ang pahigugma sa mga tao nga ipasipala kaniya. Busa ang mensahe ni Kristo sa iyang pagtukod sa harian sa Dios. Tulo. Una, ang gugma. Ikaduha, mao ang kaluoy. Ug ikatulo, mao ang pagpasaylo. Kini mao ang dugukan sa mensahe ni Kristo sa iyang pagbungat niining mga pulong nga karong adlaw uban ka kanako didto sa harian. Maigsuon kitang tanan gihagit sa ebanghelyo. Gihagit kita sa paningkamot nga kita unta dili magmakuli sa paghalad sa atong kinabuhi tungod sa kausa sa ebanghelyo. Ug kita unta mahimong mga instrumento nga matukod ang hingarian sa Dios. Kay sa atong kasagan nga pagampo diha sa amahan namo, ato kini madungog nga mga pulong. Amahan namo nga anaka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang harian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon man sa langit. Kini mga igsuon ang pagampo ag itudlo kanato ni Kristo. Busa kitang tanan sa matag higayon nga kita hagiton sa paghalad sa tong kinabuhi aron mosaksi sa ebanghelyo. Dili unta kita makuli sa paghalad niini. Kami nga mga misyonero sukad pa kaniadto sa ang pagsulod seminaryo amo nang gianda mga among kaugalingon sa paghalad sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Niadtong didto ko na sa South Korea, usa ka adlaw ni ana adunay hitabo kanako nga disgrasya. Nagbasketball mi unya wala damha. Na disgrasya, naputol ang akong kamot. Mao nga mao na ni akong kamot karon mga igsuon. Ang akong kabahin sa akong nini akong
kamagko nahibilin sa Korea. Kini mga igsuon, dili na ako igsapayan nga nabili na nga akong kamagko sa Korea ug ako kabalog asa na karon ang maong parte sa akong lawas. Busa kini ang hagit. Kung ako makahatag man sa akong tibuok kinabuhi alang sa misyon aron matukod ang hiyarian sa Dios, kini mao ang akong pagadawaton kinasingkasing. Mga igsuon, hinaot nga kitang tanan nga naminaw niining katapusang pulong ni Kristo, dili kita magmakuli sa paghalad sa atong panahon, sa atong talento o sa atong kinabuhi aron matuman gayod ang gingharian sa Dios dinhi sa yuta. Amen. Kasamot ka na ko, lawas mo ug dugo. Kalawaton ko ikaw, o akong Diyos, ug manunubos. Halad ko kanimo, kinabuhi ko. Alagaran ko ikaw, o Ari ko, ug manluluwas ko. Babayi, ania ang imong anak, ania ang imong inahan. Juan 19:26 ngadto sa 27. Ang ikatulong pulong ipahayag sa usa ka madre nga karon mao'y personal secretary sa Arsobispo sa Sugbo. Siya sakop sa Missionary Catechist of St. Therese of the Infant Jesus kon MCST, usa ka kongregasyon sa mga madre
nga natukod niadtong Agosto 12, 1958 sa San Narciso, Quezon, Philippines. Sa pagkakaroon, ang MCST adunay 245 ka mga sakop nga Filipina ug usa ka Bulgarian. Sila karon naghimo og misyon sa Taiwan, Papua New Guinea, Italy, Switzerland, Nigeria, Serbia ug sa United States. Mga igsuon, si Sister Maria Corazon V. Talay, MCST. Babayi, ania ang imong anak. Anak, ania ang imong inahan. Peripheries. Ang pulong nga pirmi nato madungog ug mabasahan sa mga dokumento sa atong pinalangga ug tinahod nga Santo Papa, si Pope Francis. Peripheries o kun ang mga tao sa kadaplinan, mga tao nga wala kaayo matagad tungod sa ilang estado sa kinabuhi. Ang mga kaigsuonan nato nga mga kabos, mga kuwang ug saktong edukasyon tungod kay wala sila'y oportunidad niini. Mga tao nga layo kaayo sa simbahan, dili lang tungod sa distansya, kundili mipahilayo sila sa simbahan sa nagkalain-laing hinungdan. Ang mga pinireso, ang mga libod suroy, ang mga kaigsuonan nato nga walay kapadulngan tungod sa epekto sa mga bisyo sa ilang kinabuhi. Sila mao ang object o tumong sa atong misyon. Sila mao ang kanunay nga anaa sa kasing-kasing ug hunahuna ni Pope Francis ug ilabi na sa kasing-kasing sa atong Ginoo. Dili ba moingon siya, sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga nagdumili kamo pagtabang sa usa niining labing ubos. Nagdumili kamo sa pagtabang kanako. Niadtong nag-eskwela pa ko sa kolehiyo, active na ako sa among parokya sa Sacred Heart Parish, Kamuning, Quezon City. Gawas sa akong involvement sa youth ministry, parish youth newsletter, parish choir ug apostleship of prayer youth, na-involve usab ako sa prison apostolate sa among parokya, nagidumala sa mga SVD fathers. Matud pa sa akong lolo sa una, kuwang na lang kuno mag-lay minister ko. Sa akong pakig-uban sa mga SVD fathers, brothers ug mga prison volunteers dito sa Quezon City Jail, aduna ko'y kasinatian nga nakapalig-on ug nakapadasig sa akong sense of mission. Sa unang higayon nga nakasulod ko sa prisuhan, puwerte na akong kahadlok ug aduna ko'y mga biases and prejudices sa mga tao didto. Usa ka adlaw ni ana, miduaw kami sa mga babae nga pinireso ug nakig-Bible sharing kami uban sa pipila nga anaa didto sa selda. Adunay mga babae nga nag-edad og 40 kapin nga mipaduol nako. Matud pa niya, natandog kuno siya sa akong gipaambit nga pamalandong sa pulong sa Dios. Nagsugod na siyag sugid kanako sa iyang kaagi sa kinabuhi ug sa hinungdan nganong anaa siya sa sulod sa presuhan. Mihilak siyag taman ug natandog ang akong kasing-kasing. Nangutana ako kaniya kung taga-asa siya, dapit, ug mitug-an dayon siya. Natingala ko kay duol di ay sa akong hometown sa Isabela ang iyang gigikanan. Parehas po di ay ang among dialect nga ibanag. Nisamot na siyag misalig kanako, kay lagi, moingon pa siya, lukso ng dugo kuno, kay gikan di ay mi sa usa lamang ka probinsya. Naluoy ko kaniya kay walay moduaw niya dito sa presuhan, gikan sa iyang family ug kaparyentehan. Kulang na ang iyang supply sama sa sabon, shampoo ug uban pang mga kinahanglanon niya sa sulod sa presuhan. Samtang nagpaabot siya sa sentensya
kay nagpadayon pa man ang iyang trial. Mihangyo siya kanako, kung mahimo ba kuno, nga duaw nako ang iyang pamilya, kay aduna siya'y suwat nga ipadala. Of course, misugot ko. Gihatag niya ang iyang address, ug gipangita nako ang balay sa iyang pamilya. Gihatag nako ang suwat, ug aduna sila'y gipadala alang kaniya. Tungod ni anang panghitabua, nakita nako ang kaanindot sa pagmisyon dito sa presuhan. Nga makapaminaw ka bisan sa usa lamang nga pinireso, nanginahanglan ug dalunggan nga maminaw sa iyang kasakit, ug makahatag kag paglaom sa iyang kinabuhi. Usa kana nga ekspresyon o pagpasinati sa gugma ug kaluoy sa Ginoo ngadto kanila. Sa sige na kog adto dito sa presuhan, ang akong kahadlok na ilisan na og pagpakabana, pagampo ug kadasig sa pagtabang ngadto kanila. Mga igsuon ko diha ni Kristo, samtang nagbitay sa krus, samtang naglisod ang atong Ginoo sa pagginhawa, taliwala sa mga kasakit nga iyang gipamati, gilitok ni Jesus ang ikatulong nga pulong niya ngadto kang Maria. Babay, ania ang imong anak. Sa iyang pinalanggang inahan, gitugyan niya si San Juan, ang iyang pinanggang tinunan o beloved disciple, nga siya mao ang nagrepresentar kanatong tanan sa tagsatagsa kanato nga nagpadayon sa pakigbatok ni ining kalibutana. Kita nga sa kasamtangang panahon sa COVID-19 pandemic, gimingaw na sa pagkagos o paggakos sa atong mga minahal sa kinabuhi tungod sa physical distancing. Kita nga dili makaduaw sa mga masakiton atong mga higala ug sakop sa atong pamilya tungod sa travel restrictions, sa atong mga kaigsuunan nga gimingaw o giuhaw na kaayo sa pagtambong sa santos nga misa dito sa sulod sa simbahan. Ang atong mga kaigsuunan nga walay tingog ug walay bili sa tan-aw sa katilingban, ug ilabi na ang atong mga kaigsuunan nga anaa sa peripheries sa kadaplinan sa atong katilingban. Ang mga nawad-an og trabaho ug paglaom, ang mga masakiton. Bisan pa sa iyahang kaugalingong kasakit ug kalisod, kita gihapon ang gihuna-huna ni Jesus. Mao nga gitugyan niya kita sa iyang minahal nga inahan, ug karon ato usab nga inahan. Babay, ania ang imong mga anak. Pagtugyan nga puno sa gugma, puno sa kaluoy. Oh, what a loving concern from Jesus our Lord, hanging on the cross to entrust all of us to our Blessed Mother's care and guidance. Apan mga kaigsuunan, wala pa diha mahuman ang ikatulo nga pulong ni Jesus sa krus. Sa ikaduha nga bahin, mitutok usab si Jesus ngadto ni Juan ug miingon, "Anak, ania ang imong inahan." Buot ipasabot sa atong Ginoo nga dili kita angay nga mabalaka ug mahadlok, bisan pa man sa nanghinapin nga mga suliran ug hagit sa atong kinabuhi. Kay aduna kitay inahan, si Maria, si Mama Mary, ang inahan sa simbahan, inahan sa paglaom, inahan sa kaluoy, ang maghuhupay sa mga masakiton. Si Mama Mary nga miuban sa mga apostoles kadtong mikayab na si Jesus sa langit, padayon sa pag-uban kanato sa atong panaw sa matag adlaw. Ang inahan nga nag-amuma sa atong Ginoo,
Mauusab ang atong inahan. Inahan natong maamumahon, nga walay laing tuyo, kundili ang kaayuhan sa iyang mga anak. Matud pa ni Cardinal Francis Xavier Nguyen Van Thuan, Mary's sufferings, no doubt, were intensified when she was helpless. As she watched her beloved son's agony on the cross, she was completely powerless. The greater her love, the greater her brokenheartedness. Nevertheless, she stood firm, so that now she can protect you whenever you feel powerless in your sufferings. Kung atong hubaron sa Binisaya, ang mga pag-antos ni Maria nagkakusog kadtong hingpit nga wala siya'y gahom. Samtang nagsudong siya sa iyang pinalanggang anak nga nag-antos didto sa krus, wala gayud siya'y gahom. Kung unsa kalabing dako sa gugma, ingon ana usab kadako ang iyang kasakit. Apan, nagpabilin siyang malig-on, aron nga karon mapanalipdan kaniya sa matag higayon nga mobati ka o kawalay gahom sa imong mga pag-antos. Mga igsuon, pagkaanindot hunahunaon nga ang atong mahal nga inahan anaa kanunay naggakus kanatong tanan sa iyang inahanong gugma, ilabi na karong mga panahona nga anaa kita sa kalisud ug walay kasiguruhan. In these difficult times and uncertainties, sa iyang walay puas nga pangaliya, kita midangup ug misalig. Ang mga pulong nga iyang gisulti ngadto ni San Juan Diego didto sa Guadalupe, Mexico, maugi hapon ang iyang mensahe alang kanatong tanan. Am I not here, who am your mother? Sa laing bahin, mga kaigsuonan, anaa usab ang simbahan nga gitawag natog Mater et Magistra, our mother and teacher. Ang simbahan nga atong inahan ug magtutudlo nga moabag kanatong iyang mga anak sa mga panahon nga kita nanginahanglan. Sa miaging tuig 2020, sa pagsugod sa lockdown, tingali nakakita kamo sa social media, labi na sa Facebook, no? Sa mga hulagway sa atong mga igsuon nga na-stranded dito sa Manila ug ganahan na mo pauli sa ilang tag-sa kaprobinsya. Giablihan sa mga Redemptorist Fathers ang Baclaran Church ug dito nangatulog ang mga tao. Gipakaon usab sila samtang nagpaabot sa mga buses nga ilang masakyan pagpamauli. Gidapit usab ang mga street dwellers dito sa De La Salle University sa Taft Avenue. Ug dito sila mipuyo ug pipila ka bulan taliwala sa pandemya. Dinhi kanato sa Sugbo, ang IC3 o gitawag natong IEC Pavilion, gihimong quarantine facility alang sa mga nataptan sa virus nga adunay mild symptoms nga gipamati. Ang Cebu Caritas ug ang Council of the Laity usab naghatag og nagkalain-laing tabang sama sa vitamin C, pagkaon ug uban pang mga kinahanglanon sa mga kabos. Mauusab ang gibuhat sa akong mga igsuon nga mga madre nga na-assign dito sa Maryland, USA. Nagtahi sila og mga face masks ug gipadala nila sa usa ka hospital alang sa mga frontliners dito sa Amerika. Pipila lamang kini sa dili maihap nga mga initiatives sa atong inahan nga simbahan isip pagpakita sa iyang gugma ug pagtubag sa kinahanglan sa iyang mga anak. In return, isip iyang mga anak
we likewise have the responsibility to love, care, and support our mother, the Church. Mga igsuon ko, ang misyon nga gihatag ni Jesus ngadto kang San Juan ug ni Maria nagpadayon karon pinaagi natong tanan. Aduna kitay pagpakabana og tulubagon sa usag-usa ug dili kini kutob lamang sa panahon sa pandemya kundili nagpadayon kini samtang buhi pa kita. Babay, ania ang imong anak. Anak, ania ang imong inahan. Stay with me, Lord, that I may never forget you. Stay with me, Lord, because I need. Stay with me, Lord, for you are my life. Stay with me. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Marcos 15:34. Ang mupaambit sa pamalandong niining maong pulong mao ang Padre Cora sa Archdiocesan Shrine of the Most Sacred Heart of Jesus nga anaan hamutang sa D. Jerusalem Street ning Dakbayan sa Sugbo. Siya usa ka Jesuita, ang katilingban sa mga pari nga natukod ni San Ignacio de Loyola didto sa Espanya ug Francia niadtong 1540. Naabot ang mga Jesuita sa Pilipinas niadtong Abril 1581. Sa pagkakaron, adunay mga 241 ka mga miyembro nga Pilipino. 24 kanila nagmisyon dito sa Cambodia, Myanmar, Taiwan, sa Europe
o sa United States. Mga igsuon, si Father Roberto Archie Karampatan, SJ. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Tawhanong kinaiya ang makigrelasyon ug masuod sa uban. Ang usa ka bata masuod sa iyang mga ginikanan nga nagmatuto kaniya. Ang usa ka batan-on masuod sa iyang mga higala dinha sa paghinigalaay. Ang usa ka tawo nga linghod pa sa kasinatian sa kinabuhi masuod sa usa ka tawo nga naghatag kaniya giya o panig-ingnan sa kinabuhi. Apan kita sayod nga adunay mga panahon nga sukwahi ang atong kasinatian. Imbis masuod sa mga tawo o sa katawhan, mahilayo, mahibulag ug mabiyaan kita. Nasinati nato ang tumang kalisod ug kapait sa panaglagyo tungod sa mga nagkadaiyang hinungdan. Sama pananglitan sa usa ka inahan nga kinahanglang manimpalad sa syudad o sa laing nasod ug busa mabiyaan ang gimatutong anak. Ug sumala sa mga eksperto ang pagsagubang sa kasakit sa paglagyo, pagbulag o pagbiya nga nasinati nato karon nga hamtong na kita, mahimong sayon o lisod, depende sa unsang klaseng panaglagyo ang atong nasinati sa dihang bata pa kita. Ang bata nga gibiyaan sa inahan pananglitan, tungod kay kinahanglang mubiya ang inahan aron manimpalad sa gawas sa nasod isip OFW, magdako nga sensitibo sa kasinatian kundiin adunay anggid-anggid sa nasinati nga biniyaan sa inahan. Kung masinati niya ang rejection o pagsalikway, maglisod o move on o pagpadayon, ang maong tao kay lauman ang iyang kasinatian sa sinalikway. Sukwahi ang kasinatian sa usa ka bata nga puno sa pag-amuma sa ginikanan samtang nagdako ang maong bata. Walay lawom nga kasinatian nga gibiyaan sa ginikanan ug busa lahi ang iyang pagsagubang sa kasinatian gibiyaan o wala gitimbaya. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Mga pulong pagtuaw ni Jesus samtang nagbitay siya sa krus. Mga pulong pinasikad sa kaugalingong kasinatian sa gibiyaan. Tao sama kanato adunay mga higayon sa kinabuhi sa atong Ginoong Jesus nga nasinati niya ang pagsalikway. Kung muuyon kita sa teorya sa psychoanalytic nga pagsabot sa kinaiya sa tao, makaingon kita nga bisan anaa pa sa sabakan ni Maria si Jesus, nasinati na ni Jesus ang pagsalikway sa dihang gibalibaran sila si Maria o Jose sa mga nagtagbalay sa ilang pagpangita og lugar mapuy-an panahon sa census sa Bethlehem. Sa dihang hamtong na sa panuigon sa iyang pagpakaylap sa maayong balita, adunay usa ka lugar diin ang mga katawhan wala mo padayon kang Jesus. Ug ang pinakabugat, pinakasakit nga pagsalikway na sinati ni Jesus diha sa mga tao nga suod niya, mga giisip niyang mga higala. Gilimod o gisalikway sa ni Pedro, dili lang kausa, apan katulo ka higayon. Dili lang pagsalikway, apan nasinati usab ni Jesus ang pagluib, gikan sa iyang higala. Mabati ba nato ang kaguot o ang kabugat sa duga ni Jesus sa dihang giingnan niya si Judas Iscariote, higala, buhata dayon ang buot mong buhaton. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Mga pulong pagtuaw ni Jesus nga nagtuboy sa kasinatian sa tao o katawhan nga biniyaan, nakalimtan o nabaliwala. Kapina sa usa ka tuig ang pandemya sa COVID-19 virus. Hangtod karon, wala gihapoy kasiguraduhan kung kanusa matapos ang atong pag-antos sa kakuyaw, kahadlok o kabalaka. Sa nagkadaiyang paagi,
Nasinati nato ang pagkabiniyaan tungod sa pandemya. Kasinatian sa peligro, kasinatian sa walay kasiguraduhan, kasinatian sa walay matabang o walay mahimo o helplessness. Kini personal na akong nasinati ni atong tuig, ni aging tuig, ug bisan gani hangtod karon nasinati gihapon. Adunay usa ka parokyano nga aktibo nga leader sa parokya. Usa ka hapon ni ana ni video call siya kanako. Abi nako aron mo hangop lang kay bag-o mang akong nahibalik sa syudad sa Sugbo human sa daghang mga katuigan nga sa layong dapit ako na-assign. Pagtubag nako sa video call, dako ang akong katingala ug kaguol kay halos dili na makasulti ug makaginhawa ang maong parokyano. Mangayo di ay siya og blessing gikan kanako sa dili pa siya dadon sa ospital. Naigo siya sa COVID-19 virus. Nidagan og pila ka bulan sa ospital, nag-inusara kay gidili man ang bisita. Wala matagai sa sakramento sa masakiton kay dili itugot ni adtong panahona. Ang tanan nga nakaila kaniya naglaom nga makalingkawas siya kay fighter man siya nga pagkatao. Ug tuod man hinahinay ug kanunay ang iyang pagbawi sa kahimsog sa lawas. Apan takulahaw lamang, kalit lang ni bati ang kahimtang sa iyang panglawas ug wala nagayod kabawi hangtod nga nakabsan sa kinabuhi. Pila ka libong pamilya nga nabiyaan sa ilang ginikanan o igsuon o anak tungod sa COVID-19 virus. Nga wala gani makapanamilit og tarong o kung nakapanamilit man, pinaagi lamang sa phone call or video call. Aduna usa ka aktibong parokyano nga dako ang pagmahay sa pari kay wala mahilugi sa Santa Lana ang iyang inahan sa wala pa kini makabsan sa kinabuhi sa ospital. Kay niadtong panahona gidid-an man ang mga pari sa pagdala sa sakramento ngadto sa mga ospital o panimalay. Isip ko ra paroko, dakong kasakit sa akong kasing-kasing ang akong gibati sa pagbalibad sa hangyo sa mga parokyano nga mahilugan unta ang ilang mga masakiton, labi na ang mga himalatyon. Unsa kaha ang gihambin sa atong mga ginikanan, igsuon, anak, higala o kaila sa dihang tataw na nila ang hinanaling kamatayon. Ug walay bisag usa sa ilang pamilya o kaila sa ilang kiliran sa takna sa ilang paghalin ning kalibutan. Ako nang hinaot nga bisan tuod nga nag-inusara ang atong mga kaigsuonan sa takna sa ilang kamatayon ngadto sa kinabuhing dayon, ang mga pulong o mensahe nga gipadangat sa ilang pamilya pinaagi sa telepono naghupay sa ilang kasing-kasing nga biniyaan. O ang ilang pagtuo sa Ginoong Hesus nga mismo gibiay-biay, sinalikway, tinamay og nag-inusara sa krus na matay, naghatag kanila og kaisog sa pagtugyan sa kaugalingon ngadto sa kabubuton sa Dios nga gamhanan. Ang pandemya nagpadayon ug matud sa uban, taas-taas pang panahon ang atong latason. Kanato mga buhi nga padayon sa pagsagubang sa epekto sa pandemya, adunay mga kaigsuonan nga mas alaot pa ang kahimtang. Alaot na sa wala pa ang pandemya, mas naalaot pa tungod sa pandemya. Sila ang mga nawad-an o panginabuhian kay nagsira ang ilang mga gitrabahuan. Ug tungod sa kalisod, ug aron makalahutay ang gitrabahuan, pipila sa mga trabahante, kinahanglang tangtangon permanente. Ang kadaghanan nanguli sa ilang mga panimalay sa probinsya o wala na kabalik sa syudad kay tungod sa pandemya, daghang patigayon ang nagsira. Sa pagsugod sa pandemya, arang-arang pa tungod sa ayuda. Apan sa nahunong na ang ayuda, daghan sa atong katawhan ang natakluban sa kaldero. Sa dakbayan sa Sugbo, makita nato ang tumang kagutom sa mga tao nga anaan nagpuyo sa kadalanan. Mga kaigsuunan, kung atong iduol ang atong kasing-kasing
sa ato mga kaigsuonan nga gigutom o binayaan sa katilingban. Dili lang daguok sa tiyan ang atong madunggan. Madungog usab nato ang mga paghupaw. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Matod ni San Mateo, busa pamati kung may dalunggan kamo. Isip simbahan, unsa may atong mahimo, dinagmay man o dinagko. Aron diha sa ilang kasinatiang biniyaan o napasagdan, makaamgo sila nga ang Dios di ay anaa lang sa ilang kiliran. Sa akong kasinatian, daghang tao sa simbahan nga nagpakabana sa kahimtang sa atong mga kabus nga mga kaigsuunan, labi na sa mga gigutom o walay mapaingnan. Adunay usa ka proyekto pananglitan nga gitawag Helping Hands, nga usa ka proyekto sa usa ka parokya diin nag-amot-amot ang mga miyembro sa usa ka asosasyon ug ang pondo gigamit sa pagluto ug pagkaon o giapod-apod ngadto sa mga gipanggutom. Nagsugod ang pag-apod-apod sa mga pagkaon ni atong Oktubre sa niaging tuig ug nagpadayon kini hangtod karon. Ang proyekto nakahatag na og mga 15,000 ka food packs sa mga nagkalain-laing komunidad sa sulod ug sa gawas sa syudad sa Subo. Niining tuig nga giawhag ang tanan sa pagbuhi ug pagpaabtik sa atong misyonaryohanong espiritu isip pagsaulog sa ikakalim-an kagatos ka tuig sa Kristyanismo sa Pilipinas. Ato untang dugangan ang atong buhat sa pagsangyaw sa gingharian sa Dios, labi na ngadto sa katawhan nga biniyaan aron masinati nila nga taliwala sa ilang mga panghupaw tungod sa kalisod sa kahimtang sa kinabuhi. Ilabi na nining panahon sa pandemya, makaamgo sila. Pinaagi ka natong mga instrumento sa Dios nga ang Ginoo anaa lamang sa ilang kiliran. Nagpadayon sa pagsapnay kanila ngadto sa mas lawom nga relasyon. Amen. Oh, Dios,
Giuhaw ako. Juan 19:28. Ang ikalima nga pulong ipadayag karon sa usa ka pari nga nadestino sa University of San Carlos, Cebu City. Siya sakop sa usa ka relihiyosong kongregasyon nga gitawag og Societas Verbi Divini o SVD or Society of the Divine Word nga nailhan usab sa pangalan nga Divine Word Missionaries. Ang SVD natukod niadtong 1875 ni San Arnold Jansen, usa ka pari nga diosesano sa Stale, Netherlands. Ang unang mga SVD naabot sa Pilipinas niadtong 1909 sa Bangued, Abra. Sa pagkakaroon, adunay mga 500 ka mga Pilipino nga SVD ug 150 ka mga pari o hermanos nagmisyon sa Africa, Asia, Oceania, Europe ug sa North, South America. Mga igsuon, si Father Melchor Fuerzas, SVD. Ang ikalimang pulong, giuhaw ako. Sa atong bag-ong panahon karon, sa unsa man nga paagi giuhaw ang atong Ginoong Hesukristo. Kung ang simbahan mao man kaha ang lawas ug si Kristo ang ulo niini, mamahimo ba kita nga mangutana sa unsa man nga pagkauhaw ang simbahan? Ug kung ang simbahan nga gipanguluhanan ni Kristo mao kita, unsa man nga kauhawan ang atong nahiaguman niining panahona? Kung ang kauhaw ni Jesus nga iyang gituaw dito sa krus panahon sa iyang pagtingal, mauusab ang atong natagamtaman karon? Sa ato pa, iyang gihiusa ang atong mga kauhaw o kasakit ngadto sa iyaha. Wala na kita nag-inusara o napasagdan, tungod kay siya mismo nakig-uban man kanato dili lamang sa mga kalipay o kalampusan nga atong natagamtaman, kundili lakip na usab sa atong mga kakulang o kawad-on. Tungod kay ang labing lisod sa panahon sa kawad-on o kasakit, mauman ang pagkasinalikway o biniyaan. Biniyaan o hinikawan sa pagpakighiusa, pagpakiglambigit o pag-unong sa tanang higayon. Ang kanhiayng encyclical letter o sulat sa atong Santo Papa, Papa Francesco, nining panahon sa pandemya, iyang giuluhan og Fratelli Tutti, o to all brothers on fraternity and social friendship. Ang panahon sa pandemya o pagkuyanap sa makalilisang nga virus o COVID-19, nagbutang sa kinatibuk ang katawhan ngadto sa paghunong sa tagsa-tagsa ka mga kalihukan. Daghan ang mga biyaheng lokal o international ang nanga-cancel o nahunong. Sa mubo nga panahon, ang mga balay patigayon o negosyo kinahanglan na nga magsira o manaktak sa mga trabahador. Sa kinatibuk-an, daghan ang nawad-an o panginabuhian o nahimulag sa ilang tagsa-tagsa ka mga mahal sa kinabuhi. Ang kauhaw sa panaghiusahay, pag-usab, ngadto sa ilang mahal sa kinabuhi. Ang kauhaw diha sa kawad-on, sa kagutom, o sa panahon sa kasakit o kamatayon, ato gayud nga mamatikdan. Gani, daghan sa atong mga kahigalaan, kaila o mga kaparyentihan nga nangamatay o gilubong nga wala makaagi sa kompleto nga mga sakramento tungod sa atong pagsunod sa mga health and safety protocols. Sa nagkadugay ang pandemya, daghan na sa atong mga igsoong Kristiyanos nga gihidlaw nga makaadto sa mga simbahan o makasalmot sa santos nga mga misa. Tungod kay nga atong santos nga misa gihimo naman pinaagi usab sa social media o gibati na sila og kauhaw diha sa pagdawat sa santos nga sakramento sa Eucharistia. Ang panawagan sa atong Santo Papa, ang pagpakita sa atong panag-inig suunay o panagdait, ato gayud usab
nga nasinati ug nakita diha sa atong makaigsuunan, labi na sa atong mga frontliners ug mga doktor ug kapulisan. Ang ilang mga sakripisyo tinuuray gayud nga pagpakita sa pagkamanagsuon diha kang Kristo. Dugang pa nga panawagan sa iyang sulat Fratelli Tutti, mao ang pagpalawom sa atong gitawag og solidarity and communion, panagdait ug panaghiusa. Panagdait diha sa pagpakig-uban nato sa mga biktima sa pandemya. O ang atong panaghiusa maoy usa sa mga paagi nga mahatagan og kahupayan ang ilang mga kauhaw. Tinuod gayud ang tuaw sa atong Ginoong Hesukristo nga giuhaw ako. Daghan kanato ang giuhaw sama niining mga butanga. Ug ang aktibo nga pagpanagdait ug panaghiusa makahupay gayud sa atong kalisod sa kahimtang niining panahon sa pandemya. Adunay pinakabag-ong kasinatian nga akong matawag og katilingbanong pagkauhaw. Ang bag-uhay nga nahitabo ug nagtrending sa social media kabahin sa 25 ka mga lumad nga natanggong sa pandemya ug nangitag kasilungan dinhi sa Sugbo. Pinaagi sa pagpaningkamot sa atong Archdiocese ug sa atong talahorong obispo, Archbishop Jose Palma, natagan sila og luna diri sa atong SVD Retreat House sa Talamban nga moagi sa atong gate sa University of San Carlos, Talamban Campus. Ang maong hamubo nga pagpuyo ug malinawong pagpadayon sa ilang pagtuon sa kalit lang naputol ug ang ilang gamay nga kahayag sa paglaom nga makabaton o kinaadman sa kalit lang nahagtos sa walay kasiguruduan sa dihang gibungkag ang ilang malinawon nga pagpuyo. Ang raid and rescue operation mo'y nakabungkag kanila ug nakalisang. Apan ang labaw sa tanan ang pagsalikway kanila ug paghikaw sa katungod nga makabaton ug kinaadman mo'y usa kakauhaw nga dili gayud matagamtaman ug matambalan. Kuang kahuyang ug sinalikway sa katilingban, lutuson pa ug bungkagon. Dili ba di ay ingon ani kasakit susama sa gibati ni Jesus dito sa krus. Giuhaw ako. Mao kini ang singgit ni Jesus. Sinalikway sa kaugalingon nga kadugo ug mga katagalungsod. Bisan pa sa tanan nga mga maayo nga katuyuan, dili gihapon igo nga masabtan sa uban. Pwede di ay nga may tabo kini sa atong makawag-ong panahon. Siguro tungod kay mitugot man kita nga may tabo kini. Ang atong Ginoong Hesukristo giuhaw sa atong pagtagad sa mga kabus ug mga sinalikway sa katilingban. Ang mga hinikawan sa tawhanong katungod ug mga binilanggo sa kaugalingong kahimtang. Sa atong pagpakabutabungol sa mga kalisdanan ug panginahanglan sa atong makaigsuunan, labi na sa mga gidihikawan sa kahigayunan sama sa 25 ka mga lumad nga nahunong ang ilang paglaom nga makabaton og kalinaw o kinaadman. Tataw kaayo nga ang kauhaw ni Jesus dito sa krus natagamtaman usab sa atong makaigsuunan ug magpadayon kini kung kita magpadayon sa atong pagpakabutabungol ug makaugalingon nga kinaiya. Sa akong personal nga kasinatian, isip usa ka seminarista hangtod pagkadiakono o pagkapari dito sa Hong Kong, usa sa akong nakahatag og katin-awan sa panawagan sa atong Santo Papa sa iyang sulat Fratelli Tutti. Sanglit nakaagi man ako og isip usa ka OFW usab na dito nako gihimo ako ang theology hangtod nga naordina ko dito sa diocese sa Hong Kong, China. So nagtuon ko pinulungan nga Cantonese, tuon migbasag mga Chinese characters. Alabaw sa tanan, pag
tuon usab sa ilahang kultura isip mga inchik, no? Dinhi ang panawagan sa atong kalahurong Santo Papa dili lamang sa kinatibuk ang simbahan kundi sa tibuok kabuhatan sa Dios. Ug sanglit kitang tanan aduna may kalambigitan, kabusman ug adunahan, maputi ka man o itom, bisan asang dapit ug hutong sa katilingban ikaw nahimutang. Gitawag kita diha sa pagpakihiusa ug pagpakiglambigit. Ang pagpanarbaho sa abroad may usa sa mga bag-ong realidad sa atong mga kaigsuunang Pilipino. Usa sa pinakadaghan og mga OFW or Overseas Filipino Workers mao ang Hong Kong. Naglangkob kini sa mukabat og usa ka 200,000 ka mga trabahante ug kasagaran niini nagtrabaho sa mga panimalay, sa mga inchik isip mga katabang. Adlaw gabi ana ra sila sa balay aron magsilbi sa ilang mga amo sugod sa pagluto hangtod sa paglimpyo sa ilang mga kasilyas o CR. Sulod sa unom ka adlaw, maura kini ang ilang balik-balik nga trabaho gawas sa adlaw nga sila mag-day off. Ang unong ka adlaw mao nga makakapoy og makaluya nga trabaho pero wala kini nila gipanumbaling. Basta mahatagan lamang og kakuhaan ang mga panginahanglan sa ilang mga mahal sa kinabuhi dinhi sa Pinas. Inubanan sa kamingaw og kaginhawa nga sila nag-inusara og dili makasabot sa kultura og sinultian. Labaw sa tanan, sa panahon nga sila masakit, gawas nga mapugos gihapon sila sa pagtrabaho, wala pay moatiman kanila. Tungod niini ang Diocese sa Hong Kong wala gayud nagpasagad sa panaw sa atong mga kaigsuunang Pilipino ug uban pang mga lahi nga nagtrabaho isip mga langyaw didto. Aktibo ang OFW Pastoral Office sa Diocese nga nag-aghat sa mga parokya nga mo-accommodate ug muhatag og kasilungan sa mga OFWs diha sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga parokya. Inubanan sa spiritual nga giya ug paghatag sa mga sakramento, dako gayud kaayo ang tabang sa atong mga kaigsuonan didto sa langyaw nga lugar. Ang ilang usa ka adlaw nga day off nahimo nga dili lamang pagpahulay sa ilang trabaho kundi naka-recharge usab sa ilang espirituhanong kauhaw. Gani sa akong istorya kanila ug pagpakiglambigit ako nasayran nga sa panahon nga maabot na ang Domingo ari para sa Biyernes diri dapit pa sa Biyernes Huwebes mangandam na sila og unsay ilahang isuot sa Domingo, unsay ilang dadon nga merienda nya unsaon nila pag budget ang ilahang gamay nga nabilin nga kwarta, no? So nindot kayo ang ilang expectation. Pero ang labaw sa tanan ang ilahang pagbisita ngadto sa simbahan ug ang pagbukas sa mga simbahan alang kanila. Isip usa ka misyonero sa langyaw nga dapit nasayran nako nga dili lang diay ang mission area o lugar atua lamang sa bukid ug halayo nga mga dapit nga lisod matultulan. Ang bagong mission area ani-ana diay sa mga highly urbanized cities sama sa Hong Kong ngang mga katawhan bisan pa sa kabuhong sa kinabuhi adunay dako nga panginahanglan ug kauhaw sa pulong sa Dios. Ang pag-unong kanila sa ilang kakapoy ug kamingaw mauusab ang usas sa mga pangandoy sa atong Ginoo aron matambalan ang iyang pagtuaw sa kauhaw didto sa cross. Sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto kapitulo 9 bersikulo 22 nagkanayon, ngadto sa mga mahuyang ako nahimong ingon sa mahuyang aron makabig ko ang mga mahuyang. Ako nahimong tanan mga butang ngadto sa tanang mga tao aron nga sa bisan unsang paagiha maluwas ko unta ang pipila kanila. Mga igsuon, dili lamang nagpakahuyang ang atong Ginoo Hesukristo dito sa krus, kundi nakig-uban kanato sa atong mga lawig sa kinabuhi. Nakig-ambit sa atong makasakit ug kaguol. Ug kita usab mamahimong susama kang Kristo
kung makig-uban kita sa atong mga kaigsuonan, labi na gayud sa mga OFWs. Usab sa akong ma-relate nining pulong sa tong Ginoo dito sa krus ay kalimang pulong nga giuhaw ako. Mao ang istorya sa maayo nga Samarianhon. Usa kapag hitabo o kasugilanon nga gisugyot na Hesus ngadto sa iyang mga tigpaminaw ug tagasunod. Kabahin sa pangutana kung kinsa gayud ang atong igsuon o silingan o angay nga tabangan. Kini atong mabasa diya sa Lucas Kapitulo 10, versikulo 29. Kini nagkanayon. Apan kay buot man siya nga magpakamatarong sa iyang kaugalingon, siya miingon kang Hesus, o kinsa man nga akong silingan. Ug ang sugilanon sa kinsa ang nitabang sa biktima sa pagpanulis, biniyaan sa daplin sa dalan, wala nagpili og kinsa ang angayan nga mutabang. Gani, ang may katakos og responsibilidad sa pagtabang sa biktima ni salikway man og nilikay kaniya. Ang maayo nga Samarianhon mao ang adunay malumo og kasing-kasing nga mihunong sa makadiyot ug nangita og paagi unsaon pagtabang sa biktima sa pagpanulis. Sama sa paagi kita ngayon usab nga muhunong sa makadiyot sa unsa man nga atong naandan ug mulingi sa atong kiliran aron makit-an nato kinsa kadtong tinuuray nga nagkinahanglan ug nabiktima sa di makaangayon nga sistema sa atong katilingban. Kay ang tinuuray nga naluoy dili man mao kadtong nakakita apan nilingyo ug mipadayon nga wala manumbaling kundili kadtong naluoy ug mitabang sa mga biktima. Giuhaw ako, mao kini ang singgit ni Kristo didto sa itaas sa krus. Ang iyang pagkauhaw mauman ang kakulangan sa pulong sa Dios. Sama sa babae nga nagkalos og tubig sa atabay ni Jacob. Sa iyang panag-engkwentro ni Jesus dito sa atabay, iyang nasuta nga dili lamang ang tubig sa atabay ang makatagbaw sa iyang kauhaw, nga magbalik-balik, kundi si Jesus mismo ang nagtagbaw sa iyang kauhaw sa katarong ug kabag-uhan sa kinabuhi. Ug ang pagkahuman sa iyang kaugalingon nga pagkabag-o, iyang gipadayon diha sa pagsangyaw sa mayong balita ngadto sa uban. Mabasa nato diha sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 4, versikulo 42, nagkanayon. Unya mingon sila sa babay, kami nagatuo dili na tungod sa imong mga pulong, kay kami nagayod mao ang nakadungog kaniya, ug among naila nga siya sa pagkatinuod mao ang manuluwas sa kalibutan. Nasinati usab sa uban kung unsa ang iya nasinati nga kaayuhan. Pagkaanindot mga igsuon. Sa akong kaugalingon nga pagpamalandong, pinasubay sa atong nakita nga mga realidad o panghitabo, makaingon ako nga tinuuray ang mga panginahanglan ug kauhaw sa atong mga kaigsuonan karon sa pulong sa Dios. Labaw pa niini ang kauhaw sa paghatag og katumanan sa mga saad sa Dios nagaagad sa atong pagpakiglambigit ug panagdait ug panaghiusa kanila nga atong mga kaigsuonan nga adunay mga panginahanglan. Dili gayud kita maglangay pagsanong sa tawag sa Dios niini. Isip usa ka misyonero, daghan pa kaayo akog angay nga makatunan, kabahin sa kaayo ug gugma sa Dios. Ang dalan diin nato makit-an ang mga biktima sa pagpanulis ug ang atabay ni Jacob nga gikawsan sa babay na usog na. Pwede na nato nga makita ang mga biktima sa pagpanglupig dinhi sulod sa atong syudad sa Sugbo ug sa dagkong syudad sa Hong Kong.
Dili na kita kinahanglan muadto pa sa layo aron makita nato ang mga igsuon nato nga giuhaw sa gugma sa Dios. Mamahimong kauban nato karon sila, apan ugma wala ug dili nasad. Busa sa atong pagkadungog sa ilang tuaw sa kauhaw, uban kang Kristo, musangpit usab kita, amahan, hupaya ang among kauhaw sa imong gugma. Natapos na. Juan 19:30. Ang muhisgot kabahin sa ikaunom nga pulong mao ang prior ug tesorero sa Agustinian Novitiate and Prayer House sa Mohon, Talisay City, Cebu. Siya sakop sa orden ni San Agustin o Agustinian. Ang OSA nagsugod niadtong 1244 ug sa pagka 1256 gihiusa ang tanang mga pundok sa mga pari ug hermanos nga nagsunod sa lagda ni San Agustin didto sa Europe, ilabi na sa Espanya ug Italia. Ang gitawag nila nga Grand Reunion. Naabot ang mga Agostinos sa Sugbo, ang unang mga misyonero sa Pilipinas niadtong 1565. Karon aduna sila'y sakop nga mga 129 ka mga Pilipino, 117 pare, 6 ka hermanos, 5 ka solemn professed, ug 1 ka diakono. Sila nangalagad sa simbahan, isip mga misyonero sa 40 ka mga nasod sa Europe, United States, sa South America o sa Asia. Mga igsuon si Father Rodolfo Rudy A. Bugna, OSA.
Ang ikaunom nga pulong ni Jesus natapos na. Mga igsoon diha kang Kristo Jesus, maayong hapon kanatong tanan. Kining ikaunom nga pulong sa Ginoo makita nato sa Ebanghelyo ni Juan chapter 19 verse 30. Atong basahon. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya, natapos na. Unya, miduko siya og namatay. Sa dili ko pasugdan ang akong pamalandong mahitungod sa pulong sa Ginoo, atong hinumduman nga karong tuiga 2021, atong gisaulog ang ikalima kagatos o 500 years sa Kristyanismo, diin si Ferdinand Magellan, ang pare nga si Valderrama ug ang mga kauban miabot niining atong yutang tabunon ni adtong tuiga 1521. Og milabay ang mga katuigan si Padre Ordaneta, Legazpi og mga kauban miabot man ni adtong 1565. Karon mubalik lang taw kita sa mga misyoneros nga maoy hinungdan sa atong pagsaulog niining ikalima kagatos sa Kristyanismo or 500 years of Christianity sa atong nasod nga Pilipinas. Makaingon kita nga natapos na o nahumana ang ilang misyon apan nagpadayon ang atong pagsaulog niini. Mao kini ang hinungdan kung ngano nga angay natong ipasigarbo sa tibuok kalibutan nga kita usa ka dakong Kristiyanong nasod sa kinatibuk-an sa Asya. Hangtod karon gipadayon sa mga Pilipino ang misyonaryong kalihukan, ilabi na kanamong mga Agostinos nga nahisakop sa province of Santo Niño de Cebu nga gitukod ni adtong January 15, 1984. Nagpadayon o gipadayon ang mga misyonaryong kalihukan nga gisugdan sa mga paring langyaw nga Espanyol gikan sa Madrid, Espanya. Ang Kristyanismo sa atong nasod usa ka gasa alang kanatong tanan nga mituo og misimba sa batang balaan. Niining yugtua mubalik kita sa pulong sa Ginoo sa Ebanghelyo ni Juan. Natapos na. Matud pa sa pagtuo sa mga Israelita, ang kamatayon usa ka makalilisang nga hitabo sa kinabuhi. Ang buot ipasabot niini nga wala nay pagbinayluay og mga hunahuna sa tawo og sa Dios. Tungod niini nabugto ang relasyon sa tawo ngadto sa Dios. Ang tawag niini sa Hebreo Sheol o sa Griego Hades, nga sa ato pa paglain, pagkabulag o pag-inusara nga ang buot pasabot kamatayon. Apan ang maayong balita mao kini. Gibuntog sa atong Ginoong Hesus ang kamatayon pinaagi sa iyang tawhanon nga kinaiya ug dili sa iyang pagkadiyos, matud pa ni Cardinal Antonio Tagle. Susama nga iyang nalikayan ang tanang matang sa mga pagtintal nga iyang nasinati pinagi sa iyang tawhanon nga kinaiya. Wala gamita ni Jesus ang iyang pagkadiyos sa paglikay sa mga tentasyon o sa pagbuntog niya sa kamatayon. Natapos na ang tawhanon nga kinabuhi sa atong Ginoo, apan nagpadayon ang iyang presensya nga walay katapusan sa tanang oras o takna. Si Cardinal Luis Antonio Tagle adunay libro, The Risk of Hope, Telling the Story of God in Our Day. Nag-ingon nga ang kamatayon usa ka paghunong sa relasyon o communication sa Dios. Ang buhi nga Dios ug ang dapit o lugar sa kamatayon dili magkauyon o magkatakdo. Ang maayong balita alang kanato mao kini nga ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesus usa ka pagpamatuod nga nagpadayon ang atong relasyon o communication sa Dios. Pinaagi sa una, pag-ampo, prayer. Nagpadayon ba kita sa atong pag-ampo
sa Ginoo o mihunong na kita. Ikaduha, pangaliya o pangaliyo po, intercession. Mao bitaw nga sa matag misa atong gipangaliya nga mabayaw na sa pagkasantos si Monsignor Kamomot. Nagpadayon o gipadayon ba ang atong pangaliya? Ikatulo, handumanan, memory. Atong giisip ang santos nga misa nga usa ka handumanan o memory nga gibilin sa atong Dios alang kanatong tanan. Ang pari sa iyang pagmisa moingon, himuan ninyo kini sa akong handumanan. Ang pangutana mao kini, samtang buhi pa kita, naghimo ba kita og maayong handumanan susama sa mga santos o naghimo ba hinuon kita og mga handumanan nga angay lamang nga hikalimtan? Kining tulo simbolo sa atong relasyon o communication sa Dios bisan pa og maangkon sa tawo ang kamatayon sa iyang lawas. Ang pag-ampo, pangaliya ug handumanan, mga simbolo kini sila sa kinabuhing walay katapusan. Apan sa modernong panahon, kadaghanan sa ato mga kabatan-unan karon wala nay pagpakabana mahitungod sa relasyon o communication sa Dios. Nganong nakaingon man ako ni ana, unsa may akong ebidensya. Ang ebidensya mga kaigsuunan mao nga daghang mga batanon o teenagers karong panahona adunay kasinatian sa depression nga sa ato pa ang pag-inusara o isolation simbolo sa kamatayon. Ang simbolo sa bag-ong pagkabugto sa maayong relasyon ngadto sa Ginoo o pag-inusara o kamatayon mao ang cellular phone. Ngano man matod ni Cardinal Tagle, pagkadaghang mga Kristiyano nga wala nay maayong relasyon o communication sa Dios tungod o gumikan sa cellular phone. Niadtong unang panahon, pagmata sa Kristiyano, mag-ampo dayon siya sa Dios. Sa dili pa siya matulog, mag-ampo usab siya sa Dios. Pagkasubong pamalandungan nga karong panahona, pagmata sa tawo, ang una niyang buhaton mao ang paggunit sa cellphone o sa dili pa matulog, cellphone lang gihapon. Mga igsoon, asa naman ang atong relasyon o communication sa Dios nga sa ato pa buhi pa kita apan murag patay kay wala nay relasyon o communication sa Dios o sa pamilya. Hinuktoki o pamalandungi kining matang sa atong pamatasan sulod niining simana nga balaan. Ang Paschal Mystery nga atong gisaulog sa Semana Santa mao ang PDR sa Ginoo. Passion, Death, and Resurrection. Pagpakasakit, paglansang sa krus, pagpakamatay, pagkabanhaw sa atong Ginoo. Kining tulo dili pwedeng bulagon. Ang Biyernes Santo mao ang pagpasakit o passion sa atong Ginoo. Ang Black Saturday mao ang pagpakanaog sa mga minatay sa Ginoo. Natapos na ang iyang tawhanong kinabuhi sa Ginoo apan nagpadayon ang atong kinabuhi sa iyang pagkabanhaw nga atong gimithi. Mga igsoon, ang cross simbolo sa usa ka makalilisan nga kamatayon alang sa mga kriminal ni adtong unang panahon. Apan mao kini ang simbolo sa atong kaluwasan, gipulihan o gihatagan og maayong kahulugan sa Ginoo ang cross nga atong giludhan. Usa kini kagasa o gitawag kini nga kenosis o self-emptying sa Ginoo nga sa ato pa ang Dios nagpakatawo, nagpakahuyang ang makagagahom nga Dios pinaagi sa tawhanong kinabuhi. Kita nga mahuyang
gustong mamahimong gamhanan. Nagkulang kita sa pagpaubos sa atong kaugalingon. Matod pa sa usa ka Japanese theologian nga si Kazuo Kitamori, dili kita makasulat sa kahulugan sa pag-antos o kasakit kung wala kitay kasinatian niini nga sa ato pa ang pagpakasakit, paglansang sa cross, pagkamatay sa Ginoo ug iyang pagkabanhaw dili ideya o theory lamang kundi usa ka actual o tinuod nga kasinatian. Nindot kayo ang pulong ni Henry Nouwen niini, wounded healer. Si San Pablo usa ka makasasala nga tawo. Siya ang nagpapatay kay San Esteban o Saint Stephen. Apan sa gugma o grasya sa Ginoo nahimo siyang wounded healer. Ang persecutor o maglulutos nahimong usa ka defender, tig panalipod o manlalaban sa Kristyanismo. Hangtod karon kitang tanan mga samaran nga nagkinahanglan sa grasya o kaluoy sa Ginoo nga gamhanan. Ang among spiritual founder nga si San Agustin, usa ka makasasala nga tawo, apan nahimo siyang usa ka maayo og bantugang santo. Nahimo siyang wounded healer pinagi sa grasya, gugma og kaluoy sa Ginoo. Ang punto mao nga gihatagad siyag kahigayonan o chance sa pagbag-o sa iyang kinabuhi. Mao kini ang kulang sa atong modernong panahon kay kusog kita kayo muhusga sa atong isig kaingon. Ang resulta niini atong itago ang atong mga kasaypanan ug unya mamahimo lang kitang bakakon tungod sa atong kahadlok nga kita pagahusgahan kung atong isulti og mahibaw-an ang atong mga sala. Maayo na lang aduna kitay sakramento sa pagpangumpisal sa simbahan. Mga kaigsuonan, ako nang hinaot nga unta ang atong pagdawat sa atong pagkamakasasala magdala kanato ngadto sa dalan diin ikaw ug ako mamahimo kitang wounded healer. Muduol kitang tanan sa Ginoo niining panahon sa Semana Santa. Diha kaniya atong madawat ang kapasayloan sa atong mga sala. Kay ang Ginoong Hesus mapasayloon og bisag unsa og kinsa ka pa pinangga kaniya. Natapos na ang tawhanong pag-antos ug pagpasakit sa Ginoo alang sa atong kaluwasan. Og niining tungura, tuguti ninyo ako sa hatag og pipila ka mga panig-ingnan nga angay natong pagasundon mahitungod niini. Ngadtong January 17, 2021, piyesta ni Senyor Santo Niño sa Sugbo. Ang atong talahorong obispo mao ang nangulo sa pagsaulog sa Santos nga misa didto sa Basilika. Niadtong higayuna aduna siya gibati nga dili maayo sa iyang lawas. Giubo siya ug mao pagyoy pagawas niya gikan sa hospital. Apan mipadayon lang gihapon siya sa pagsaulog sa nakatakdang Santos nga misa. Iyang gipadayon ang pag-alagad sa katawhan sa Dios. Taliwala sa iyang kahimtang nga nagkinahanglan na unta mupahuway. Sa iyang gibuhat natandog ang among mga huna-huna ug mga kasing-kasing kay ang iyang pagsakripisyo gihalad man ngadto ni Senyor Santo Niño nga tuburan sa atong kaluwasan. Natapos na ang sakit sa atong obispo na ayo na siya apan nagpadayon ang iyang makaluwas nga mensahe alang kanatong tanan. Mga igsoon, ayaw itugot nga kamo mag-antos o magsakripisyo alang sa inyong kaugalingon lamang. Ang pag-antos o pagsakripisyo mamahimong matinud-anon kung kini inyong gihimo alang sa kayuhan o kaluwasan sa uban.
O kini ang buot ipasabot sa pulo nga kenosis o self-emptying o altruism sa atong Ginoong Hesus. Niadtong milabay nga tuig, na-diagnose ako sa usa ka sakit nga sarcoma. Ang usa ka physician gikan sa Perpetual Succor Hospital maoy usa sa mga nagtabang kanako. Bag-o lang yun mipanaw siya niining kalibutan. Abi ninyo, ang iyang kamatayon usa ka makasulubong hitabo alang kanako kay tungod kaniya ako nakaangkon og kaayuhan gikan sa sakit nga akong nahiaguman. Ang iyang sakripisyo sa pag-atiman kanako maoy nagdala sa akong kaluwasan. Wala ako'y igong katakos nga motambal og moayo sa akong sakit. Siya ang nahimong instrumento sa pagbalik sa kalagsik sa akong lawas. Hangtod karong panahona, daghang mga doctors, nurses, o frontliners nga misugal sa ilang kaugalingong kinabuhi. Aron lang yun, maluwas ang atong mga igsuon nga gitakdan niining COVID-19 virus. Ato ba silang giampuan? Giapil ba nato sila sa atong mga pangaliya? Ato ba sila nahinumduman sa altar sa Ginoo? Ang doktor o physician nga mi-volunteer sa akong operasyon, wala mo dawat og bayad o suhol kay giisip kini niya nga usa ka apostolate pagsilbi sa katawhan sa Ginoo. Midaga na nga akong operasyon sulod sa 4 ka oras og natapos na. Apan nagpadayon ang akong kinabuhi. Kung wala ang maong doktor, posible nga namatay ako sa akong sakit nga sarcoma. Apan tungod sa kaniya, nabuhi ako og nagpadayon sa akong paghatag og serbisyo sa katawhan sa Ginoo. Mga igsoon, mao kini ang pag-antos sa Ginoo. Natapos na, apan nabuhi kitang tanan tungod sa iyang voluntaryong pagpakasakit, paglansang sa cross, og sa gugma o grasya sa Dios nga Amahan nga iyang naangkon diha sa iyang pagkabanhaw. Dili kita angay nga magpabilin sa Biyernes Santo. Mopadayon kita kayang adlaw sa pagkabanhaw naghulat kanato diin ang kamatayon gibuntog o gipukan sa Dios nagamhanan. Natapos na ang pag-antos sa Ginoo og atong nadawat ang atong kaluwasan. Daghang salamat sa Archdiocese sa Cebu, sa atong talahuron nga obispo, og sa mga igsoon kong kaparian sa talagsaong higayon nga inyong gihatag kanako sa pagpaambit og pamalandong sa ikaunom nga pulong sa Dios. Natapos na. Tinuod, natapos na ang akong pagpakigpulong. Apan, nagpadayon ang hagit sa pagpalig-on sa atong pagtuo o pagpuyo sa gugma o grasya sa atong Ginoo. Akong humanon, ang akong pamalandong pinaagi sa mga pulong ni Papa Francisco. Siya miingon, "It is not enough to love. People have to feel that they are loved." Mas nindot sa Binisaya, dili igo nga mahigugma lamang ang katawhan, kinahanglan nga ila mismong mabatyagan nga sila gihigugma. Og akong sumpayan, kasinatian sa gugma, ilabi na karong Semana Santa og sa pag-atubang niining pandemya. Matapos man ang atong kinabuhi niining kalibutana, apan dili matapos ang gugma, kay ang Dios gugma og ang gugma mao siya.
Amahan, sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Lucas 23:46. Ang ikapito nga pulong pagabatbaton sa parochial vicar sa Virgen de la Regla Parish National Shrine sa Lapu-Lapu City ug nga karon usab administrador sa parokya sa Immaculada Concepcion sa Tudela, Cebu. Siya sakop sa Missionaries of the Sacred Heart, MSC, nga gitukod sa usa ka pari nga diosesano, si Father Jules Chevalier sa Issoudun, France, niadtong Disyembre 8, 1854. Naabot ang mga MSC sa Pilipinas niadtong Disyembre 8, 1908. Human giimbitar sa Amerikanong obispo sa Sugbo, si Bishop Thomas Hendrick, nga moalagad sa Sugboanong simbahan. Sa pagkakaroon, duulan sa 2000 ang mga MSC nga nagmisyon sa 54 ka nasod sa Europe, Oceania, Australia, Africa, South America, United States ug Asia. Mga igsuon, si Father Benito B. Tumol, MSC. Ang ikapitong pulong. Amahan ko, sa imong mga kamot, gitugyan ko ang akong espiritu. Pinalanggang katauhan sa Dios, ipunting ta nga atong mga mata kang Jesus, nga anhaan niya ng krus nagbitay. Luya na kaayo ang iyang lawas, o himalatyo na siya. Tanawa og tutok si Jesus nga nagtinga na, naganto sa kauhaw, sa labiyang kasakit, sa kahapdos sa mga samad, nga milukop sa tibok niyang lawas. Labaw pa sa lawas nung kasakit, ang gibati ni Jesus, mao ang kasakit sa iyang kasing-kasing, din ang mga pagbiay-biay sa mga tao, ang ilang mga pangyamid o pagyubit kanila, mitaroy sa magpunyal o milagbas sa iyang kahiladman o kalag. Igsuon, kasing-kasing mo ba dili matandog o hilapon sa kasakit nga gianto sa atong manunubos, nga misinati sa labiyang pag-antos tungod lamang kay nagmahal siya kanato. Mao ba kini ang ganti sa pagmahal? Ang paghigugma ba di ay bayaran og kasakit? Ang pagpangga ba di ay muani og kamatayon? Igsuon, tan-awa ang atong Ginoong Hesus. Tutoki ang iyang mga mata nga bisan luyan na kaayo. Ugos niyang gibuka aron lamang makita ka sa katapusang higayon, sa dili pa siya mabugtuan siyang gininhawa. Tanawa ang iyang dagway nga nabulit sa dugo ug pugos gihapon niyang gibuka ang iyang mga ngabil aron lamang paglitok sa tamis nga mga pulong sa paghigugma, pagpasaylo ug sa katapusan militok siya sa mga pulong nga tugob sa pagtuo ug pagsalig sa iyang amahan. Misinggit siya sa makusog, amahan ko, sa imong mga kamot, gitugyan ko ang akong espiritu. Human niya kini mabungat, nabugtuan siya sa iyang gininhawa ug namatay. Sa iyang kamatayon, gitapos o gihingpit ni Jesus ang iyang misyon. Ang misyon sa pagpaamgo o pagpasinati sa dili matukib nga gugma sa Dios. Paghiusa o pagbugko sa tanang katawhan diha sa gugma. Ang pagpasaylo o pagluwas sa katawhan nga pinangga kaayo sa amahan. Sa iyang pagtugyan sa iyang kaugalingon ngadto sa amahan, gitugyan usab niya ang kalampusan sa kaluwasan. Kitang tanan nakaangkon sa hingpit nga pasaylo ug kaluwasan, pinaagi sa sakripisyo ni Jesus diha sa krus. O kita iyang gitugyan ngadto sa iyang amahan, aron dili na gayud kita mahimulag pa kaniya bisan kanusa o bisan unsa pay atong kahimtang nining kalibutan. Matud pa ni San Pablo, wala na gayon makapahimulag pa kanato sa gugma sa Dios nga naato pinaagi sa kamatayon ni Jesus diha ni anang krus. Mga hinigugmang katawhan sa Dios, palandungon ta kining dakong gugma sa Dios alang kanato. Mahinuklog og mahigmataon ta kita
nga kitang mga giluwas, mao ang buhing timaan sa kaluwasan nga gihingpit ni Jesus diha sa krus. Maamguhan unta nato ang kamatuoran og matugkad nato ang pagkabililhon sa tao at tubangan sa Dios. Sa sakripisyo ni Jesus sa krus, napasaylo kita sa atong mga sala. Nahibalik kita sa sabakan sa atong amahan og nakaangkon kita sa bag-ong kinabuhi, dinayanan sa grasya. Pagkabililhon mo gayud igsuon, og walay gitudlo nga wala kita diha sa kasing-kasing sa unahuna sa Dios. Mga igsuon, huptan ta sa kanunay kining maong kamatuoran, nga bisan kinsa ka pa, bisan unsa pay atong dangatan, bisan unsay mahitabo kanato, sa kanunay ang gugma og pagpangga sa Dios kanimo dili gayud mo kunhod. Mahimo ka mang laksot sa mga mata sa katawhan, apan hinumdumi igsuon, gimahal ka sa Dios o gipakamatyan ka aron maluwas. Busa igsuon, ayaw baya kalimot sa imong nga taas nga dungog. Paningkamutan ta kanunay ang pagbahandi nini sa atong kasing-kasing og huna-huna. Uban sa dakong kasibot, paningkamutan ta ang pagmahal niini, ang pagpuyo og paglakaw subay nining maong dungog nga atong naangkon diha sa pagtugyan ni Jesus sa iyang kaugalingon diha sa krus. Ipasidlak ta kini og ipakita ta sa katilingban ang bidlisiw sa atong pagkatinubos aron madayag si Kristo sa pananaw sa mga tao karon. Pinaagi sa atong kinabuhi nga nabag-o og sa kinaiyang nausab, masinati sa katawhan karon si Kristong buhi sukad kaniadto karon og sa umaabot ka mga katuigan. Sa ingon niini, maampingan ta ang kaluwasan nga lakab-ot ni Kristo alang sa tanan. Igsuon, ang kaluwasan nga atong naangkon mo'y pinakahamiling gasa sa Dios kanatong tanan. Samtang kita magsaulog sa ika-500 katuig sa Kristyanismo dinhi sa atong nasod, maamguhanon ta nato nga kita mga ginasahan nga katawhan aron mahimo usab kitang manggihatagon ngadto sa uban, pinagi sa pagpaambit kanila sa atong pagtuo o sa kaluwasan nga atong nabatunan. Maamguhanon ta nato nga angay kitang mahimong timaan alang sa kalibutan, sa hingpit nga gugma, pasaylo og pagluwas sa Dios nga nagpadayon bisan hangtod karon og sa umaabot nga kaliwatan. Kitang tanang nahugasan sa sagradong dugo ni Jesus nga giula diha sa krus. Kitang tanan bag-ong mga binuhat na, ginasahan sa bag-ong kinabuhi diha kang Kristo, aron usab kita mahimong gasa alang sa atong isigkataw diha sa atong katilingban. Mahimo unta ikaw, ako, kitang tanan nga makitang larawan sa kasing-kasing sa Dios sa atong panahon karon. Ang atong kinabuhi unta mamahimong maghatag og kalami sa mga tao, nagikapuyan og nawad-an nagpaglaom. Ang atong pakigsandurot sa atong isigkataw, labi na sa labing ubos nga hutong sa katilingban, maghatag unta kanato og kaamguhan ug kahulugan sa ilang kinabuhi, ug alang kanato magdala usab ngadto sa lawom nga pag-ila sa presensya sa Dios diha sa mga hinigawan, kakhatuka ug nag-ilaid sa kalisod. Makaplagan unta nato ang Jesus nga nag-anto sa krus diha sa dagway sa taong kakabus. Walay pinuy-anan, walay trabaho, kulang sa edukasyon o walay tingog sa katilingban. Ang atong pahiyom, mahimo untang pahiyom ni Kristo alang kanila nga nabug-atan sa kinabuhi. Mahimo unta kita nga kaabin sa pagluwas ni Kristo sa katawhan. Amahan ko, sa imong mga kamot, gitugyan ko ang akong espiritu. Ang katapusang pulong nga gilitok ni Jesus, nga naghagit ka natong mga gipakamatyan niya, nga mamahimo kitang buhing panagway sa gugma, pasaylo og pag-amuma sa Dios,
karon dinhi sa atong katilingban. Ipausbong ta og tumanon ta ang atong tahas uban ang dakong pagsalig sa amahanong kaluoy aron kita usab mutuwaw sa usa ka tingog. Amahan ko sa imong mga kamot, gitugyan ko ang akong espiritu. Sa bag-o pa akong ordina, gi-assign ako sa misyon sa Agusan del Sur. Sa among parokya nga dunay daghang mga lumad nga sakop niini ug nagkalain-lain ang mga pinulungan. Ako lamang usa ang pari sa parokya sulod sa 6 ka tuig. Ug wala ako'y kauban bisan na lang og diakono o seminarista. Gibati ko ang kaluoy sa mga parokyano, labi na nadtong anaalag sa lagyong kapilya tungod kay makausa lamang sa usa ka tuig ang ilang misa. Apan sa dakong kasibot, isugdan ko ang pagbisita sa tanang katilingban sakop sa parokya sa matag bulan aron pagsaulog sa santos nga misa, pagsangyaw sa mga pulong sa Ginoo ug pagpakigsuod sa katawhan. Daghang mga higayon nga mag-inusara akong magbaktas sa mga kabukiran, sa mga bakilid nga lugar, sa mga dalan nga dili maagi og sakyanan bisan motorsiklo, kay walay gusto mo kuyog kanako tungod sa kalayo ug kalisod sa mga dalan padulong nining maong mga katilingban. Daghan usab mga higayon nga musakay ako sa pako sa motor nga gitawag nilang Skylab. Usahay ibutang ako sa tangke sa motor tungod kay gamay man akog lawas. Nasinati ko ang daghang mga higayon nga natumba ang motor moagi sa kilid sa pangpang o sa mga gubaong dalan. Nasinati ko ang daghang mga higayon nga musakay kanaog sa motor tungod sa kaguba sa dalan. Nasinati ko usab ang maabtan og ulan og init diha sa dalan aron lamang makaabot sa mga katilingban sa kabukiran. Daghang mga higayon nga musakay ako sa baruto o pampot nga walay katig aron lamang duawon ang katawhang mga lumad sa daplin sa Agusan River og magmisa sa mga floating houses panahon sa baha. Nasinhati ko nga magmisa sa kapilya nga napuno sa tubig og ang mga nanimban nagsakay sa mga baruto samtang ang uban nanungtong sa mga lingkuranan. Usahay mangutana ako sa akong kaugalingon, ganong ako man kining buhaton? Usa may makuha ko niini? Bation ko ang kakapoy sa lawas ug ang kamingaw sa dalan nga maglakaw nga mag-inusara padulong sa mga komunidad. Apan sa panahon nga makita ko ang panagway sa katawan sa Dios nga mahayag ug masadya sa pagtambong sa misa, madlungog ko ang ilang katawa, mawala ang akong kakapoy, ang akong pakigsultihanay, pakigsandurot ug pakiguban sa lain-laing katawhan. Nagdala di ay sa kalipay silang kasing-kasing og nakabuhi silang kadasig og pagtuo sa Ginoo. Ang mga kapilya nga kaniadto pipila lamang ka tawo ang musimba, karon dili na paigo nga kasudlan sa mga tawo. Ang simbahan sa parokya dili na masulod ang mga tawo, busa na malit kamig mga munok black chairs. Ang mga tawo nga kaniadto bugnaw sa ilang pagtuo, karon mainitong misalmot og nagpakabana sa ilang katilingban. Niadtong panahon sa Bagyong Pablo, kami guba sa lungsod sa New Bataan, Davao de Oro, usa ka kapilya sa mga lumad, mihatag sa tanan nilang natigong panahon sa kasaulugan sa Galyo, alang sa pagtabang sa mga kaigsuon ng biktima sa bagyo. Ang tanang tao sa parokya mitubag sa panawagan sa pagtabang sa mga kaigsuonan nga naigo sa bagyo ug daghan kami nga miadto sa New Bataan aron paghatod sa among natigom nga hinabang nga mga pagkaon. Sa kadalanan makita mo ang mga tawo nga gutom ug nagpaabot nga adunay moagi ug muhatag kanilang pagkaon. Mga kabataan, dakong kalipay silang panagway bisan makadawat silang pan o biskwit lamang. Makatandog sa balatian ng ilang kahimtang, apan ang mas nakatandog sa akong kasing-kasing, mao kadtong pagkaukab sa mga kasing-kasing sa mga lumad o uban pang parokyano, nga bisan sila nagkinahanglan usab, tungod kay kadtong panahon na baha man sa Agusan, apan nakahimo gihapon sila sa pagpaambit silang pagkaon ug salapi, alang sa mga kaigsuunan sa laing dapit.
Nakapamalandong ako nga kung ang kasing-kasing sa tao maabli og modawat kang Kristo, walay tao nga magpakabuta og bungol sa panginahanglan sa uban. Salamat sa mga parokyano. Nahimo usab akong regular nga tigmisa sa kampo sa mga sundalo sa 26 IB sa among parokya. Gipaambit ang maayong balita ngadto kanila og nakita ko ang kausaban sa mga taras sa kasundaluhan og nahimo silang suod sa katawhan inay kahadlukan. Sulod sa akong pagpangalagad sa parokya, nakita ko ang dakong kabag-uhan sa katawhan. Nahimo silang madasigon, masalmuton og andam magpakabana sa katawhan sugod sa kabatan-unan hangtod sa mga hamtong. Nakakat-on ang katawhan sa paglikay sa druga og nikunhod ang pagpamalit niini. Ang mga gagmayng Kristohanong katilingban milambo og nalig-on. Daghang mga kabatan-unan mitubag sa tawag sa bokasyon. Daghang mga tao na nimba na og ang mga panginabuhi sa katawhan nagmauswagon. Kaniadto moingon sila nga gimaldisyon sila sa usa ka langyaw nga pari. Apan human sila maminaw sa mensahe sa maayong balita og nagsugod pagsimba, hinay-hinay na usab ang dagan sa ilang kinabuhi hangtod karon. Mga kaigsuonan, kanunay natong hinumduman, ikitang mga tinubos ni Jesus, mao ang iyang mga misyonero sa pagdala o pagpaambit sa mayong balita sa kaluwasan sa tanang katawhan. Ang tanang binunyagan, misyonero ka ni Kristo. Misyonero sa kaluwasan, misyonero sa mayong balita. Busa atong katungdanan ang pagpaambit nining maayong balita ngadto sa uban, diha sa atong pamilya, sa atong gagmayng Kristohanong katilingban, o diha sa atong parokya. Ang buluhaton sa misyon, dili lamang alang sa mga misyonero, kundi alang kanatong tanan nga mga binunyagan, mamisyonero man o diyosesano. Ang misyon dili lamang pag-adto sa layong dapit, kundi anao sab kini sa atong nahimutangan, sa atong parokya, sa atong dioceses, sa atong lokal nga katilingban. Sa atong panahon sa pandemya, di nagharik ang kahadlok, kalibog, kawadon, kalisod sa panginabuhi o pagpahimulos sa kahimtang sa katawhan. Kita gihagit nga mahimong timaan sa maunongong presensya sa Dios diha sa atong pag-amping sa atong kaugalingon o sa kinabuhi sa uban. Pinaagi sa pagsunod sa mga protocols aron mapasinati nato ang pagpakabana sa Dios iyang katawhan bisan taliwala sa dakong suliran o kahasol nga gikahatag nining pandemya. Sa higayon nga dunay kalamidad nga nasinati sa atong katawhan sama sa bagyo, baha, linog, sunog, pagbuto sa bulkan ug uban pa. Kita unta mahimong timaan sa presensya ni Jesus nga dili gayud mutalikod sa kapit o sa kahimtang sa katawhan. Sa katilingban din na ang pagbaliwala sa tawhanong kahamili, pagyatak sa tawhanong kadignidad, pagpakaulaw sa tawhanong dungog, pagpasipala o pagpatay sa kinabuhi, paglapas sa katungod sa mga lumad, pagdaog-daog sa uban, paghikaw sa katawhan sa batakang serbisyo. Kihagit kita nga mubarog isip buhing timaan sa pagluwas ni Kristo sa tanang tao. Mahimo unta kitang tingog alang sa mga walay tingog di sa katilingban karon. Kung ang uban walay kaluoy, ikaw ug ako, mauunta ang buhing dagway sa kaluoy sa Dios. Dalhon ta ngadto sa katawhan ang maayong balita sa kamatayon ni Jesus diha sa krus. Sa katilingban din katap ang pagdaot ug pagguba sa inahang kinaiyahan nga atong bugtong puloy-anan. Kuyanap ang pagpanamastama sa kabukiran. Walay puas ang kadagatan, katubigan o kahanginan, nga walay puangod nga gihugaw-hugawan. Mahimo unta kitang mga maayong tig-amping o tigdumala sa mga binuhat sa Dios. Baruganta ang atong kaakuhan sa atong inahang kinaiyahan. Sa katilingban din ana ang panagbangi sa relihiyon o prinsipyo, kagubot o pagkabungkag sa banay, ang pag-abandona sa kabataan, mga tigulang, mga masakiton, mga tao nga dunay kakulian sa panglawas o pangutok, ug ang mga pagpahimulos sa mga huyang nga hutong sa katilingban. Mubarog unta kita nga timaan sa gugma ug pag-amuma sa Dios alang kanila. Kung ang uban mapahimuslanon,
Kita unta, mahimong buhing naong sa pag-atiman sa Dios sa tanan. Kung adunay pagkabahin-bahin, mamahimong ta kitang dalan og taytayan sa pagsinabtanay og kahiusahan. Sa katilingban din na naang walay puas nga pagpangaukaw sa panudlanan sa katawhan, ang pag-abuso sa politika nung gahom ug ang kahangol, kita unta mahimong mata nga mabinantayon og mahimong saksi sa kaligdong, kalinaw, kaangayan ug pag-inambitay sa bahandi ning kalibutan. Maghatag unta kitag kadasig og paglaom sa atong katawhan karon nga nag-ilaid sa kalisod tungod lamang sa kahangol sa pipila ka mga tawo. Mahimong ta kitang mga taong makiangayon og manghiyatagon sa mga nagkinahanglan. Mga igsuon, gitawag kita nga mahimong misyonero sa gugma ug kaluoy sa Dios karon alang sa katawhang nag-antos, hinikawan, biniyaan, sinalikway, pinasagdan, dinaog-daog ug alang sa inahang kinaiyahan nga nagtiyabaw sa kasakit sa padayong panamas-tamas kaniya. Mga igsuon, giluwas kita sa Dios ug nahiusa sa misyon ni Jesus sa kaluwasan tungod sa atong bunyag. Kita usab mahimong tigdala nining kaluwasan ngadto sa uban. Ang padayon nga masinati ang hingpit nga kaluwasan nga sa makausa gihimo ni Jesus didto sa krus. Diya sa atong pagpakabana sa katilingbanong panghitabo sa atong palibot, pagahinog panahon ug pagpaambit sa mga gasa nga atong naangkon, gipasinati nato ang makaluwas nga gahom sa kamatayon ni Jesus diya sa krus. Pinaagi sa atong aktibong pakiglambigit sa atong sa uban, gipadayon o gihimo natong matuod karon ang misyon ni Jesus sa kaluwasan. Hinumduman nato ang katapusang mga pulong nga gilitok ni Jesus. Amahan ko sa imong mga kamot, gitugyan ko ang akong espiritu. Diha sa atong pagkahimong katawhang masaksihon sa nakabot ni Jesus nga kaluwasan sa tanan. Madala nato ang katawhan paduol sa Ginoo. Mamalig-on ang ilang pagkaawop nga nagpagkapaglaom og malig-on ang nawadag kusog aron makabarog og makalabang nining tanang katilingbanong hagit karon. Luyo sa bisan unsa pa mang kahimtang nga atong giatubang, ana ay Dios nga atong kadangpan. Kita usab sama kang Hesus mutuwaw sa pag-ingon, amahan ko sa imong mga kamot, gitugyan ko ang akong espiritu. Kinabuhi
pag-ampo. Mahigugmaong amahan, nining tuig sa misyon, imo kaming gipahinamduman sa kamahinungdanon sa kinaiya o disposisyon sa usa ka misyonero. Gidapit mo kami sa pagbalik diha kanimo. Ikaw gayod ang sentro sa among tagsa-tagsa nga kinabuhi. Og sentro sa tanan namong kalihukan, isip institusyon, simbahan o katilingban, kay diha kanimo nagagikan ang tanang kayuhan. Giyahi kami sa among mga lakang, aron mapadangat namo ang imong gugma ug kaluoy, taliwala sa tanan namong kasinatian, sa panahon sa kalipay ug sa kagul-anan. Panalangini kaming tanan og ang among mga kaigsuunan nga naa sa kadaplinan sa among katilingban. Ang mga nagkalisod sa kinabuhi, ang mga libod-suroy, ang mga sinalikway tungod sa ilang mga bisyo, ang mga binilanggo o piniriso, ug ang mga may pahilayo sa simbahan tungod sa nagkalain-laing hinungdan. Aga ka mga masakiton o ang tanang adunay balatian. Ilabi na ang mga natapnan sa COVID-19. Ang mga frontliners, ang mga nawad-an o panginabuhi, o ang mga mitaliwan nga minahal sa kinabuhi tungod sa pandemya nga among gisinati karon. Liguna ang mga walay kapadulungan og mga biniyaan. Pinaagi sa imong maayong balita, makabot unta namo ang panaghiusa, isip mga manag-igsuon, kay kami nahimong imong mga anak, pinaagi sa sakramento sa buniyag. Diya sa pagkamatay sa imong bugtong anak nga si Jesus, gipasinati nimo kanamo ang kadako sa imong gugma. Siya gihatag nimo kanamo isip usa nga bililhong gasa. Gitudloan nimo kami pinaagi kaniya. Kununsa ang tinuod nga pagmahal, nga mao ang paghatag sa kaugalingon alang sa kayuhan sa uban. Nagapasalamat kami karon nga imo kaming gigasahan og dili maihap nga grasya, bisan dili kami takos og angayan sa imong walay puas nga kaayo ug pagmahal. Busa among langit ng amahan, tabangi kami sa pagpaambit nining mga gasa nga among naangkon ngadto sa among mga kaigsunan, ilabi na ang mga nanginahanglan ug alang usab sa pagtuman sa imong kabubuton, sa pagpadayon og madasigon nga pagmisyon ug alang sa imong kadayganan. Kining tanan among gipangayo, pinaagi ni Jesucristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen.